tayo, kinakabahan ako. Baka ako'y 95.3 FM. 95.3. 95.3. Ngunit kailangan ipaglaban ko ito. Natatanging talino ibinigay sa'kin ng Diyos. Mabibigo man ako sa awitin ko ito. Tuloy pa rin ako sa Shine FM, Adonai Kadaugan. Di ba rin ako mawawala ng pag-asa? Mabibigo man ako sa awitin ko ito. Kay Jesus ako'y panalo. Ang awit ko ito ay para sa inyo. Ito ba'y di dapat na pakinggan niyo? Ito'y palewala sa aking isipan. Tuloy pa rin ako sa pagpuri kay Jesus. Sabihin na nila ako ay kano. Di ba rin ako mawawala ng pag-asa? Mabibigo man ako sa awitin ko ito. Kay Jesus ako'y panalo. Di mahalaga ang ganda ng boses ko. Higit na pakinggan niyo ang aral at turo sa awitin kong ito. Sabihin na nila ako ay talo. Di ba rin ako mawawala ng pag-asa? Mabibigo man ako sa awitin ko ito. Ay Jesus ako'y panalo. Sabihin man nila ako ay talo. Di ba rin ako mawawala ng pag-asa? Mabibigo man ako sa awitin ko ito. Ay Jesus ako'y panalo. Ay Jesus ako'y panalo. Ay Jesus ako'y panalo. Ano ka bang klaseng Kristiyano, kaibigan ko? Mukha mo'y nakasimangot at nakatunok-noo. Hindi na ba magbabago ang ganyang estilo mo? Na lagi kang mukhang Biyernes Santo. Hindi ba't pagkatang nang nagsisimba ang palalala ang panaginip yan? Akala ko'y mature ka na.
ganon, nagbubunying-bunyingan ka, di ka pa rin malago, nag-uugal. 95.3 FM. 85.3. Ano ka bang klaseng Kristiyano, kaibigan mo? Mukha mo'y nakasimama at nakapulot mo. Hindi na ba magbabago ang ganyang estilo mo? Na lagi kang mukhang Biyernes Santo. Hindi ba tagal ka nang nagsisimba, maalala ka pa hindi iyan? Kadalala, mga bata ng lakagaw ay nag-atiman sa ilang apat ako, sabay ng matuto, bukod sa ilang ikahatag sa katiling ba. Mga tao na uli mo sasalangan at daos sa taong mahon, sa ilang panagway tanahon, na walang may bayon, kapag sulod sa dugha masuroon. Kristohano, pagpapakabanat, tatagi iyong bigil, ang iyong nalulong na kita, hinibay. Nagpinahanglan man sila kang Isus, na manluluwas na. Sultina, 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 sangyaw na. Sa orasan, may tao sa kinabuhi katarsan. Asa sila paingon, aduna ba'y kasiguruhan, bumaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohano, at ang iyong piling, ang iyong nadugong nalita, dilibay. Nagpinahanglan man sila kang Isus, na manluluwasan. Sultina, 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 isang yaw na. Ihang sila silutan na, tungo sa pagpalayon sa pagkakasalan. Kunyari ay ang hinungdan, wala sila masugilan, at ubangan sa Diyos din sa mga ipaninglan. Kristohano, magpapakabanat, at ang iyong piling, ang iyong nadurugong nakita, dilibay. Pinahanglan man sila kang Isus,
Kristohano, magpapakabanan at agiyong dilim ang iyong nadungkong nakita. Ang hinahanglan man sila kang Isus, manluluwas na. Sulti na, sulti na, sulti na, isang yaw na. Sulti na. Adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang buntong pahandi. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Kabanay ang kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapos. Mayong buntag sa tanan may Luzon, Luzon, Visayas, Mindanao. Adlaw karon nga Sabado, sa 21 sa Disyembre, sa tuig 2024 Exxon. Ato siyang pasalamatan na ining mabugnaon na panahon tungod sa inis kabukilan sa Barangay Santo Niño dinhi kayo sa Sitio Balo. Barangay Santo Niño, Tanay City, kanunay nagbulan-ulan. Matod basta kasibo mga kaigsunan kauwan-uwan na sa apan ang Ginoo kanunay nagtipig ug nag-amping sa katagusan. Labi na nining tanaw dapit sa kabutagon nga iyang gihatag na ikaw pug ako iyang yampingan kanunay. Good morning sa tanan, maayong buntag sa tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maupay na aga dyan sa Samar Anliti, maaga dyan sa Bacolod, Exxon, o may gabi sa Kisi, sa Saudi Arabia, o sa laing mga nason, maayong mundo, maayong buntag, maayong hapon, o may kadlaw din sa Pilipinas. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutrasi, labi na sa tanan karon na nakaupi na sa inyong mga FM radio ang atong oras karon. Alas 4:19. Pagka alas 3 may sol na mga alas 2:55 atong i-open ang FM radio. Dito sa kabukiran mga kaigsunan kung kaya ano na tayo mga pinalanggang mga followers o mga listeners sa Side FM na kananay usap na kasunod ni ining atong programa. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutrasi from Bolon Pindoy Negros Oriental. Good morning Pastor Safre, ingon man sa tanan na nagsunod ning maong programa dalay ko na Diyos sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Happy wedding unko o kanlis sa tanan. Request kong song Goodness of God, Bisaya version. Salamat Pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong mga request sa awit matalangin o manining maong mga mensahe, mga kaigsulan sa mga awit, request awit matalangin. Although ato ragyo monitoron ang ato live aron dunay mosulod mga kaigsulan din sa Facebook live Luzon, Visayas at Mindanao ato panalagan o pagtataan. Salamat sa Ginoo sa mga ato ang patag-usa ka mga pamilya ilabi na sa adlaw karon nga gitawag og weekend o mag-adlaw. Happy Sunday.
Happy Sabbath day today. Adlaw karon nga Sabado. Although mga kaigsunan, doon na po'y panagsimba sa Sabado, doon na po'y panagsimba matag Domingo. Ikaw ko ako, nagagat at kagawasan sa atong Ginoo, aron asa available nimo nga adlaw para sa Ginoo. Pero kung atong una-unaon, ang tanang adlaw available kung ikaw kung ako muhatag kung panahon sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo ni Sister Anja Video Arias from Saudi Arabia. O sa inyong magkinabuhapil na yung 25 sunod si Mana magkaigsunan Wednesday. Adunay na kong pagpasalamat diha sa Abang sa dinhi sa Maunga FM Radio sa mga Arias family o mga Villa Gantol family. Sa akong pagpasalamat sa kadaugan kalapusan kung adlaw nga natawhan Exxon. Una nga triple ang pagpasalamat. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa kadaugan kalapusan. Ang kadaugan kung kalapusan na rin Diyos Ginoo Exxon. Ang atong pahimo maulat yun ang paghangyo sa Diyos o pagpangiliya pinagis sa mga pag-ampo. Atong hinumduman ang mga pag-ampo sa taong matarong na kung kainig kahimuan inig ampo. Maunga ang mga matarong tao na nagsugay sa plano o kabubuton sa Ginoo na kung may nagkahimuan kung siya mo ampo mo sampit sa atong Diyos. Ikaw kung ako naglagaw ka matarong inumdumi sa diha na ikaw mo ampo sa diha na ikaw mo sampit na sa Diyos dili ka kawangon. Salamat sa Diyos ninitak na ulapit sa kabuntagon nining mapugnaw panahon kanunay ligog nag-ulan-ulan maiso na itong iampo kasunod si Mana ano na nako'y init ligsoon nga ihatag sa Ginoo. Kaya doon na tayo nagang mga puluhaton ilabi na sa pizza 30 gikan sa pizza 25 pizza 30 and then last night sa 31 kay mag-uban-uban na kiinig maogat dapit Ikson. Welcome tanan atong mga kahigalaan gikan sa Cebu, Negros Oriental o sa uban pa na mo fellowship niya ng mga panahon na Exxon. Mag-ampo tama Exxon. Labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa lain usab na hugna o panahon nga maghatag ka na mo. Lain usab nga gininhawa nga imong gipiyal ka na mo nini mga lawangan. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong pagtipig. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Imo kami giatiman o gitipigan sa imong pagkamaayo o Diyos. Diya sa landong sa imong mga pako kami kanunay imong tinabunan sa kasiguruhan gikan kanimo. Labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay sa ako ang among mga anak sa akong ugangan sa ako nga wife karon nga naa sa KSA sa ilang pagpahulay o Diyos sa ilang pagkatulog nining matahong nga gagabion. Imo silang bantayan o lukuban sa imong hamili kadgo ang kasiguruhan na langyod kanimo Ama. Bisan pa man kanamo linis Pilipinas o Diyos nga iyang pamilya ang habilin. Salamat o Diyos nga ikaw nag-supply ka namo sa tanan gayon namong mga panginahanglan. Salamat o Diyos sa tanang kaigsunan dinhi sa Balo, dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April ni Akagturan, labaw sa tanan sa kinabuhi ninong kitoy o Diyos nga kanunay usab nga nagasunod nining mao nga programa sa mga Turan family. I declare blessing sa matag usa nga nagsunod nining mao nga programa sa kinatibukan sa Bayawan City, sa kinatibukan sa Bai City, sa kinatibukan sa Tanhay City. Ikaw magapanalangin sa matag usa labi na sa umalabot nga pagpasalamat nga na kanimo nining 25 o Dios. Ako magapag-ampo nga na kanimo nga ikaw magasangkap sa tanan nga magkatawhan nga naga pangandam o Dios sa mao nga dakong pagpasalamat gikan nganha kanimo Amahan. Salamat o Diyos nga bisan pa man sa malabot nga 30 o God sa dakong pagpasalamat usab sa dapit sa Pilipigan, ikaw usab makapanalangin sa among mga kaigsunan. Sangkapa sila, tagboa sila sa ilang mga panginahanglan labaw sa tanan nining mga dapit nining sa 31 o Diyos akong gituan gilauman nga ikaw nang mag-andam sa mga panalangin nining mao nga dapit.
Salamat o Dios, wa kami arang mahimo sa among kaugalingon kuno na ikaw kanamo. Giyahi lamang kami kanunay diha sa imong mga pulong mga mensahe ug labaw sa tanan amo kini ikinabuhi Lord. Ikaw mo'y mabayaw, ikaw mo'y matuboy. Bisan pa man o Dios sa tanan namong mga pagkugi, tanan namong mga paningkamot, mga negosyo man, mga sakyanan, mga pagpanarbaho. O Dios, ikaw among gipasingot, masidunggan ining tanan. Sa tanan mo kay sunandan diha sa Kakwi Lord, sa mga Ilhig family, sa kinabuhi ko pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn ug sa ilang mga anak, ikaw usa magaproteksyon, magabantay. Sa tanan nga naka-open na karon sa FM radio, kung ano na mo sila yung mga problema, mga balatian man, kasamok, kabubot sa una-una kasing-kasing, ikaw magapadalag mga mensahe nini mga tagnaan na diin among mahikatunan o Dios ang kadaugan kasiguruhan gikan kanimo. Bisan pa man sa anak ni Sister Anet o Dios, sa ilang anak na lalaking adunay balatian Lord, ako mga pag-ampo anak kanimo na ikaw maghikap gikan sa iyang lapalapa ngadto gayud sa pinakalimpulo. Pinagi sa imong autoridad, pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaret noon, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, na pinagi sa imong mga labod, pinagi sa imong pagsakripisyo o Dios ang tanan nga mga balatian mamaayo nini mga tagna. Salamat o Dios sa kumpleto nga kaayuhan, kadaugan gikan kanimo akong giklim ang imong mga saan laway pagkausap. Gikan pa kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug kanamong tanan nga nangalagan nga matinud-anon diha sa imong atubangan. Salamat o Dios, walay na nalilong, walay na tago sa imong mga mata, dayag kini o Dios sa imong diha sa imong mga panglantaw-an. Ang among kinabuhi kanunay namong paningkamutan nga makapahimot gayud sa imong atubangan aron sa panahon nga kami o Dios mangayo kanimo og tabang, dili gayud nimo ihigawan ang among mga pag-ampo nga kanimo. Salamat bisan pa man o Dios sa among station manager sa iya nga pag-travel o sa iyang pamilya ining malabot nga pitsa 29 o Dios nining bulan sa Disyembre, padayon ikaw mag-supply usab sa ilang panginahanglan labaw sa tanan sa ilang pagbiyahe o Dios. Ako mga pag-ampo usab sa tanan namong kaigsunan dinhi sa balok, lapit sa Pilipigan, lapit sa Kakwi, ni anang mga panahon na magkakahibo sa kaming tanan o sa uban pa mga katawhan, mga pastors o mga pastora, magkakahibo sa o Dios nini mga dapit alang sa pagpasalamat pagday paghimaya nga nakanimo sa katapusan nga gabi nining 2024 Lord. Tungog himaya pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa matag sa mga kaigsunan, sa atong kaigsunan nga kanunay gyud nga nagasunod ining atong programa ilabi na ninong kitoy mga Turan family des Pilipigan na matud pa kanunay silang naminaw dinhi sa FM radio. Sa kinabuhi usab ni Pastor Rinaldo Cabanag maigsuon nga kanunay usab nga nagasunod dinhi nga mao nga dapit. Ug diha sa kagsagang kalma kaigsunan sa mga Arias family, Pastor Nonoy Arias o sa pamilya ni Brother Arnolfo Villagantol o sa tanan nga naminaw diha sa dapit sa Kasagangkal, Nasindan, diha sa dapit sa Latawan, diha sa dapit sa Suko-Sukuan o sa Atbang na area, diha sa Mainit Exo, sa Kanhatap, Kangkwi, Budiga, sa Pasto, sa Ilihan, Bukiran, sa Bayawan City, sa Barangay Maninihon, sa Nursery, sa Puglo, sa Balok, sa Kamandag. Although makaigsunan ato lang yung ipadayon ining humanin atong mensahe alam sa atong mga greetings ining tagnaw dapit sa Tandawon. Ang atong oras karon alas 4:30 pa man sayo pa igsuon ang oras atong i-play ang request ni Ma'am Norberta Yutrachi, Goodness of God, Visaya version. Request ni Ma'am Norberta Yutrachi, Goodness of God, Visaya version. Ug kaluoy mo
ay kinutuban, Ikurutan mo tibuok kinabuhi ko. gikan Sa akong pagkaon hanggang sa pagbahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinot kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuna ko may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Nagagiya sa kangit-ngit, nagnagauban, masukot ka sa sandanan. Ikaw ang akong amahan, ako imong pinanggan. Nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod kanunay kang maayo ka na ako. Ang tora ko may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, kanunay kasunod ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nasunod ako. Alam ko, kinabuhi ko, tanan nga anak ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nasunod ako. Pagkamaayo mo, kanunay nasunod ako. Pagkamaayo mo, kanunay nasunod ako. Alam ko, kinabuhi ko, tanan nga anak ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nasunod ako. Kanunay kang matinod kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuna ko may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod kanunay kang maayo ka na ako. Ang tula ko may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Salamat sa Ginoo ko bang isuon na atong yung awiton kanunay ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Ikaw ug ako, obligasyon nato ni sa pagkamaayo sa Ginoo, obligasyon sa tao nga mopahimot ngadto kaniya. Ingatag na og dapit sa kabuntagon, atong ipadayon ang pagtuon sa pulong sa Ginoo nga gikinahanglan sa matag usa ka tawo dinhi sa kalibutan. Ikaw ug ako itantanan ng kinahanglan ni Igsoon. Kay dunay mga panahon
ang atong kinabuhi magsalig og kampante o kumpiyansa ta kanunay sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Ang ato karon nga topic maigsuon pagsalin. Unsa man ang pagsalin? Pagsubla ba? Sa panahon ni Moises, sa mga taga-Israel nga iyang giluwas gikan sa mga grupo sa mga Palestihanon gikan sa Kamparaon, sa paghari Kamparaon ni atong mga panahon na sa diha nga naulipon sila sa mga kamot Kamparaon, nadungog sa Dios ang mga pakiluoy o pakitabang sa mga taga-Israel nga naulipon. Giayo sila o panamas-tamas, mao nga si Moises na itong mga panahon na samtang siya nag-atiman sa mga karnero sa iyang ugangan nga mao si Jethro. Adunay mensahe ang Dios, Moises, Moises, ipaadtuon ko ikaw sa lugar nga diin ang atong mga kaubanan, ang atong mga minahal nga taga-Israel na ulipon sa mga kamot ni Paraon. Og si Moises na itong mga panahon na nahadlok siya, kaya naglantaw siya siyang kaugalingon og sikinsa siya. Ikaw igsuon og ako naglantaw bakas imong kaugalingon nga dili nimo kaya ang trabaho nga gibiyag sa Ginoo kanimo. Hinumdumi mga igsuon atong hinumduman nga sa diha nga ikaw makulangan sa kalang papangayoon lang ka kay ang Dios andam siya mutagana sa paghatag ni atong nangayo kaniya. Ang pangutana sa imong kinabuhi ang ayan og takos baga nga mangayo sa Dios. Kay ang tinud-anay nga panalanginan katumang nakapahimuot nga tos Ginoo. Tingali dunay mga sitwasyon nga moabot sa tawo nga panalanginan apan moabot ang porsyon sa panalangin ilang gikalimtan ang naghatag sa panalangin nga mao ang Dios. Dili si pastor, dili si pastora, dili title sa simbahan ang naghatag og kalampusan sa tawo kundi ang Ginoo. Hinungduman nato ikaw ug ako pwede kayo mangayo natos Ginoo. Apan gikinahanglan o sisahon, ulatison, eksaminon ang atong kinabuhi kung haom ba sa mensahe sa atong Ginoo. Sa panahon na nakalingkawas na ang mga taga-Israel sa mga kamot ni Paraon ni atong mga panahon na nakita sa mga taga-Israel ang mga katingalahang mga butang nagipakita sa Dios ngadto kanila. Nagkikuban ang Dios, nakikaway ang Dios tali sa mga taga-Ehipto sa paghari ni Paraon. Gipanalipdan sila, giluwas sila, even sila gilagas, digukod, taliwala sa dagat nga mapula. Even ikaw ug ako dili na malilog ang gahom sa Dios nag-uban sa panahon nilang Moises. Apan niabot ang litunganay nga sa magkalisod-lisod na sila mapuno pagmahay si Moises na itong mga panahon na. Wala na sila pagkaon. Kung imong basahon ang Eksodo na diha ang kasaysayan sa mga pagsakripisyo ni Moises ni atong mga panahon na sa mga katawhan nga iyang giluwas gikan sa mga kamuting Kamparaon. Ang mga alagad sa Dios igsuon naghago nagsakripisyo. Kay kining mao nga buluhaton nga imong gipiyal natos Ginoo, dili pwedeng di gyud ka magsakripisyo. Even kamo karon. Ang inyong paghago, even sa inyong pag-abli sa mga FM radio nga naminaw karon ug nagsunod niining mao nga programa. Nasayon ang Dios sa inyong gibuhat, nasayon ang Ginoo nga ang inyong pagsakripisyo paghago ug nasayon usab ang Dios sa inyong gikinahanglan. Mahinungdan nga kung ang Dios imong kapasidunggan, mapasidunggan lamang ang Dios kung ikaw ug ako musakripisyo para usab sa iyang himaya. Dili pwede maison nga sige lang tagpangayo, Lord tagai kog kabtangan, tagai kog taas nga ginhanhawa, tagai kog posisyon, apan ang imong gipangayuan wa gani kay respeto. Ikaw ug ako dapat ang respeto maoy ipahari sa tao. Amen ba?
Kay maumanay kagulan sa atong Ginoo. Siyempre, bisan ikaw gani, dili ka respetuhan, maingon magani ka nga, sana po ni tawhana wa may respetar. Di ba? Mao nga sa panahon nga nawanan sila pagkaon, nagpaulan ang Dios og mana, nagpaulan og buntog, og maoy nagsupply sa tanan nilang mga panginahanglan. Og ang Dios nagpaabot og mensahe ngadto kang Moises. Dunay instruction ang Dios. Ikaw ug ako kung magbasa kag Biblia, doon na say instruction nimo. Maoy dapat imong sundon, dili nang puro na lamang patupad nga wala nagbasa sa Biblia. Puro dinunggan sa palibot, puro mga haka-haka sa katigulangan nga walay ebidensya. Kawa gani mausap ang kinaiya. Amen ba? Dinis bala ang kasulatan, ikaw ug ako, bisag dili gani ka totally hinimba. Kung magbasa kag Biblia, mausap gud ang imong kinaiya. Pero kung hinimba ka, kung dili gud ka magbasa og Biblia, dili ba ka kasinati igsuon nga ikaw mismo makakita sa duha nimo ka mga mata? Amen ba? Doon ay mga idaran nga ako maabtan nga nagbasa ng Biblia, maplis ko. May pa ni mga idaran, dili ko moingong gulang. Kaya kanang gulang di na nakalakaw. Bisa galugos na lang sa ilang mga panglantaw. Siyempre, ang atong mga panglantaw, kung naan atas level sa taas nga level, pa-action biya o kanapkap ang atong mga panglantaw. Maupay kugihan nga mo basa. Pero kitang sakto tag mata. Ato ang basahon, dili mao. Hangtod mga guba ang maay kaugmaon. Dining tak na aigsoon, manghinaot ko nga aduna na po tayo mapupo nga maay pagtulunan sa kinabuhi. Ang atong tema mga igsoon, ayaw kabala ka sa pagkaon sa sunod adlaw. Also may nahitabo sa mga taga-Israel nga nagtigom sila. Bisag giingnan silang ni Moises, ayaw mo pagtigom ha, pagkuha lang mo gutok diining adlaw. Kung unsay instruction sa atong Ginoo, atong sundon siya. Ay, sigurista man ning uban. Naghilom-hilom ra magpanago sa mga bukag. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, unsay hinungdan sa tawo nga dili ka mohatag og panahon sa Ginoo. Ilabi na din sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, gawas sa laing mga nasod. Ako mohatag ko o exemption. Pero man under control man sa atong mga amo, labaw sa tanan dili na ato ang area. Kung dili tatugtan sa panahon sa pagsimba, wa matay mahimo under control kay naa matay kontrata. Pero din sa Pilipinas, dili ka kontrolado. Kung dili ang tao ray ka kontrol sa imuhang panahon. Kung naa kay negosyo, kung naa kay sakyanan, kung naa kay trabaho, ikaw may magdesisyon. Kung naa kay kahayupan, ikaw may magdesisyon. Dili kay ang hayupan mo'y magbuot nimo. Amen ba? Tingali mang igsuon sa panahon nga wala ka na. Dayon sampit na sa tas Ginoo, Lord, pasaylo ako. Musup ako. Dinis kalibutan mga kaigsuonan, dapat ang mensahe sa Ginoo karon na nato pamalandungan. Bisan karon sa atong gininhawa nga iyang gipiyal, wa gyud ta. Di gyud ta kabayan ni ini bisag binilyon pa. Mao nga mablista mga kaigsuonan sa mga mensahe nga ipaabot nining mao nga programa. Ngalain ang siyang nga hugna sa kinabuhi nga iyang gipiyal. Yes. 100% mga kaigsuonan ni ini mga adlaw lain na usab nga gininhawa nga iyang gipiyal kanato. Daghang mga katawhan nga nakabisan sa gininhawa, na disgrasya, walay balatian, hinumdumi, lain-lain ang alagian sa tao. Ikaw kung ako wala kakabalo kung unsay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Patyong bakas balatian, parang arang pa kay kung makabalo man ka. Kung magka-cancer ka, magkabalatian ka, parang arang na kaysa madisgrasya ka. Amen ba? Ato lang mabasa sa social media, may ingon lang ang mga higala.
Nagistoryahan ay pamangganit na gininga. Unya pa na ikinyong nahitabo, nangamatay na mo. Kaya nag-distress siya. Muingon ko, sa inyo pagka-distress siya, makaampo pa mo Ginoo. Dili. Dili lamang sa pagbalik ni Jesus kita mangandam. Kaya ang ibutang sa mentalidad magod sa tao, pangandam mo igsuon sa pagbalik ni Jesus. Kung ikaw o ako, dili ka kaabtan sa pagbalik ni Jesus. Kumpiyansa na ta. Hello. Dili lamang sa pagbalik ni Jesus atong ibutang sa atong kasing-kasing una-una aron ikaw o ako mangandam sa iyang pagbalik. Kung dili mismo ang katapusang yugto sa imong gininawa, pangandami na higala. Kay bisag sikin sa tao sa kalimutan, wala na sayod sa iyang ipadulungan. Masayod lamang kasi mong ipadulungan, humaninig kinabuha kung ikaw o ako nagbasa kang Biblia. Kaya kung mamatay ka, maiksunod, humaninig kinabuha, langit yun ka punta. Di yun ka impyerno. Amen ba? Lamang imong buhaton sa isakripisyo, paghago. Pero mga butang kanis kalimutan, dobling paghago. Hantod magkasakit, hantod mga pasmo. Kaysa panahon nga, tingkaon, pamahaw, paniuto. Ingon sister, urahit, unyara gunya, kaya akong paspasan ni. O niya, kanisuwal ng ulcer. Human. Pero para sa Ginoo, ang sagaha, naragyo sa tao, lingod ko mo dyan sa. Pero base sa palang kasulatan, ikaw o ako, obligasyon sa tao na moalagad sa itong Ginoo. Ang among trabaho, ang among obligasyon, mao ang pagwali, mao ang pagpaabot, mao ang pag-anay diya sa balang kasulatan, mao na'y among obligasyon. Aron ang mensahe sa Ginoo, dili pinaspasan. Hanay, o klaro, o tataw kaayo, labi na dinis Pilipinas, kaya ang atong wali, dili in English. Amen ba? Dili ininsig, na dili nato masabtan, labaw sa tanan natong mga kaigsunan dini sa kabukiran. Ato na ning basahon, ingon ang Exodo Kapitulo 16, versikulo 19, ngadto sa 36. Ingon ang Dios, mensahe sa Dios ngadto kang Moises. O si Moises, dunay say mensahe ngadto sa mga katawhan nga diin gisuplayan sa pagkaon ni atong mga panahon. Ipaulanan silang bunto, ipaulanan silang mana aron ilang pag-anon. Nindot ang ilang kahimtang. Dili naman sila magbuglay, dili naman sila magdaro, dili sama nato nga munas ginawa natong dinaro, pinunglay buon sa palya aron ta makatanong para sa ato ang panginahanglan. Sila ipaulanan na sa Ginoo, perting nindota. Pero sa ilang himo, nanako. Sa atong kinabuhi dinis kalimutan, maisog kung kanunay rin ta mabalakon sa atong pagkaon. Mawala yung gana sa tao sa pagsimba. Labi na na nagipiyal sa Ginoong sakyanan. Labi na nagipiyal sa Ginoong trabaho. Labi na nagipiyal sa Ginoong manegosyo. Usikan man ang tao, kung walay income, madomingo, masabado. Igsuon, asa mandikan, mangutaan ako karon. Asa mandikan ang income ninyo karon. Libagikan sa Ginoo. Asa mandikan ang atong puso nga gigamit aron ikaw makanegosyo, aron ikaw makatrabaho, aron ikaw makaduty sa imong trabaho. Mangutana ta mga kaigsunan. We can try to ask in every time na ikaw ug ako giluwas kanunay sa atong Ginoo. Kanunay tang makig-usisa sa atong kinabuhi. Lord, asa man ko dapat? Asa naman kong dapita karon sa akong pagpangalaga? Wala na ba ko naiwit sa nauna nako, naulahin ako? Ayaw sugot mga kaigsunan, nga sa taas ni mong sakripisyo, maulahi lang kas naulahin. Sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pila nimo katuig na nimong Kristohanon nga nakadungog kagikan sa Genesis 1:1 ngadto sa Revelation. Kay dili man mausap ang Biblia, dili mausap ang kapitulo, dili mausap ang bersikulo, hinumduman nato, dili mausap ang explanation diha sa balang kasulatan. Grabe na nimo. Grabe naka season sa tao
sa pagpangalaga. Grabe na kahantong. Pero hangtod karon kumusta na? Musakripisyo na bata, ma-excited na bata, makadawat ang panalangin. Ma-excited na bata, hatagan ang helikopter. Ma-excited lamang ta kung opisina na ang imong trabaho. Kung naana kay negosyo, naana kay sakyanan. You know, apan sa panahong wala ta makaisunan kanunay tang naglodlod, tagai ko aning sakyanan. Tagai ko aning negosyo, tagai ko aning trabaho. Apan sa diha nga ana-ana ning tanan, asa naman ta? Di ba maigo tayo tas Biblia? Maigo dahil tas wali ni pastor, ni pastora, kay dili magyuna pwede na to. Dili iwali. Amen ba? Sama sa kinabuhi sa mga taga-Israel. Nagiingnan sila ni Moises, ayaw gyud mo pagtago bisan usa. Naapay sinukod nila by liter man ilahang sukod dito. Kung pila ka litro ang inyong pagkaon, kana ra gyud na iigo lang gyud na karong adlaw ayay kining tawo sigurista man. O sa inhitabo, ni undang ang panalangin sa Ginoo. Ikaw ug ako ayaw kumpiyansa nga makutod ang panalangin sa Ginoo karon sa imong kinabuhi. Hello. O niya mangluod ay ita makadungog sa mensahe sa Ginoo. Si pastor, si pastora, sige magunagwali, di na wala hinuon ang panalangin. Pangutan adaan ang atong kaugalingon. Kung haog ba kanunay diya sa pulong sa Ginoo, wala ba ta nagdesisyon sa atong kaugalingong desisyon next one. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino from Davao City. Ako kining basahon ang Exodo kapitulo 16 bersikulo 19 ngadto sa 36. Dili ni para namo, dili ni para sa simbahan, kung dili para ni satanan. Kung layhan kang muuswag, layhan kang ma-improve sa kinabuhi, layhan kang dili maluya, magpakorehir ta diha sa Biblia. Kaya di kami tapakorehir maigsoon, si pastor inyo hang awayon. Mas musamot pa ta ka dili mao atubangan sa Ginoo. Kaya ang mga lagad sa Ginoo nga matinudan, bisa kung saon pa na ninyo kaaway, mo ismail lang na maigsoon. Kaya mo ingon man na, panalangin na sa Sister Brother. Hino. Dili man na makikaway, dili sa na makiglalis, mo ismail lang na. Hinong dumi mga kaisunan ang mga alagad sa Ginoo nga nahamtong na des pagpangalagan. Sa kung saan pa nagtuhal, sa kung saan pa nagpag-underestimate. Hinong dumi, kung ikaw gitawag sa Ginoo, that is calling from God. Sa kinsa pay mo panamas-tamas nimo, ado na di pabor ang Ginoo nimo. Amen ba? Ingon dire sa bersikulo 19, si Moises ning-ingon kanila, ayaw kamo pagsalin. Unsa man ang pagsalin? Pagsobra ba? Pagsalin. Lalo man nga version. Ayaw kamo pagsalin alang sa sunod adlaw. Apan ang uban wala mamati kang Moises. Maon niya na yun. Maon ni problema. Kay daghang magpadingol-dingol. Daghang magpalingog-lingog. O niya ka nang magpalingog-lingog, magpa-as if sab ng swito. O niya maniid na nas palibot. Sangko na hinoon, walay nahimo. Ato ba nga Ginoo? Kay sobra paminaw maigsoon, nalibog man hinoon, kay ang paminaw sa pikas lahi man sa lingwahe. Sa pikas sa lahi sa tunada, lahi sa diskarte, sa atupangan sa lahi sa diskarte, sa luyo. Mabuang lagi ng tao. Muna'y klaro. Pero kung ikaw o ako magbasa ka sa pulong sa Ginoo, sige sa man ang imuhang kalibugan. Wala. Insakto ang direksyon, insakto o haog ang pamaagi, basta pamaagi sa Ginoo, dili pamaagi sa tao. Ano na yung mensahe si Pastora Imogen Canlare? Good morning, Pastor. O sa tanan nga mga pinanggang viewer and listener. God bless everyone. Wow. Ikaw o ako pinalangga, Diyos Ginoo. Dili lamang mi, dili lamang si Pastor, si Pastora, kung dili ikaw o ako gipalangga sa Ginoo. Hinumdumi, diining adlaw, ikaw ado na pa'y gininhawa. Kanang uban to na sementeryo, kanang uban na disgrasya, kanang uban patay na, kanang uban na hospital gatinga, gabayan o hangin
apan ikaw ug ako gawas nun ini mga dawa. Kumusta ang imong pagkagawas nun? Ang atong pagkagawas nun atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bacong, Negros Oriental nga nagwas-usab sa atong programa karon. Ingon si Moises, dunay instruction si Moises aning panahon nga giingnan ang mga katawhan nga taga-Israel, ayaw mo pagsalin. Pagkuha lamang mo og igo karon. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan dinis kalibutan karon. Ang mentalidad sa tao igsoon kanunay lagro naghuna-una sa ugma. Kanunay naglantaw unsay kanon ugma, unsay ibiste. Unsay pagkaon sunod bulan. Hello. Kung ikaw ug ako magsunod lang yun sa instruction sa Ginoo, di gud ka magutman. Kano mabalaka ang tao? Kaya naghuna-una man ug dili maong atubangan sa Ginoo. Naghuna-una ug negatibo, dili positibo. Dapat ikaw ug ako nga Kristohanon nga nakabalo sa balang kasulatan, always positibo, positive ang atong una-una. Moingon man po, unya mo siga di nang suga pastor ug walay negative na rason gyapon sa tao. Di good mahutdan og rason. Moingon man, tanawan ng suga pastor ug walay negative kung kulang gani na siyang negative, kung kulang na siyang ground, lost connection ang ground, di good mo siga ng suga pastor. Yes. Dili mo siga apan hinumdumi. Suga ba ka? Butang ba ka? Hayupan bata, sapat bata, nga atong ibasi ang atong kinabuhi diha sa mga butang sa kalibutan. Nga ang imong kinabuhi, labaw pa man sa mga butang. Ang imong gininhawa, labaw pa man sa kaptangan dinis kalibutan. Ang pagkaon, labaw pa sa bisti. Hinumdumi, ang lawas, labaw pa sa bisti. Kung gipakaon man sa Dios ang mga uwak, ang mga langgam, ang mga sapat, ikaw pa ba? Ikaw pa ba? Kita pa kaha? Nga ikaw o ako gihimo sama sa dagway sa tong Ginoo. Ining kabalaka maigsoon. Mauna gyud imunod-nod sa kalautan sa tong kinabuhi. Mauna imuhatag nato og kita rasa magproblema. Apan kun doon na kay Ginoo, wow, enjoy every day. Kauban si mong pamilya. Di makamangitag problema. Ingon si Mrs., ayaw ka mo pagsalin alang sa sunod adlaw. Apan ang uban, dili ginuntanan. Unang mo konsiderar ko tang ison. Kaya ingon man ang Biblia, apan ang uban, naagoy nagmatinud-anon. Mao nga ikaw ug ako nga naminaw karon sa FM radio, na side ang Ginoo nga matinud-anon ang matagusa. Pero katong dili matinud-anon maigsoon sa pungan ng dalungan, i-off ng FM radio. Maigo na putaron ani. Kuman, luya hoy-hoy ang abaga. Apan hinulumi, ang matinud-anon nga mga alagad sa Ginoo, malipay na kung makadungog og minsay gikan sa Dios. Ayaw ka mo pagsalin alang sa sunod adlaw, apan ang uban wala mamati ang Moises o nagsalin sila alang sa sunod adlaw. Sa pagkabuntag giulod kini og nabaho busa nasuko si Moises kanila. Kung nasuko man si Moises kanila unsa pagkahaang Dios. Kay si Moises maigsuon nag-agad lang yun sa sukos Ginoo. Og gihimo ni Moises ang instruction sa Ginoo. Mga alagad sa Dios, dili pwede nato pinaspasan ang Biblia. Kung unsay naas Biblia, iwali ang kamatuoran, aron ang kamatuoran maghatag og kagawas. Dinis kalibutan maigsoon, naara ba kinaiya sa mga tawo nga wala kasabot sa pulong sa Ginoo, ang sundan, taguan, labi na kung dunay kumbira. Hadlok ipakaon sa silingan, hadlok ipakaon sa bisita. Taguan ng humba, taguan ng sundan. Pagkaugma namulag na, gikaog ilaga ang mga mga sinina, kay tuwa pag yun sa drawer, tuwa pag yun sa kabinet, gibutang ng sudan, adobo, ayay.
gihiag ok mga kaigsunan, gihian og ipos patay kay nagkasakit og usa toy sakit anang balagtok mga igsoon. Antiviruses ata usa to mga igsoon. Mas grabe biag kagaw sa mga balagtok RET igsoon. Kay kining kadalok ba? Hadlok ba hutdan unsay sudan pagkaugma. Pagkahapon mga igsoon kay managbulak mga magbulak man na labi na kung kumbira maigsuon nga dili gyud maayog trabaho kanang karne maigsuon na man ni mga dugo mao man ni mohatag og kabaho unya labi na dili ma-aksyon o kanang ayohon gyud paghugas labo-labuon lang sa mao man ay kasagaran sa mentalidad sa kalibutan. Hello, taguan ang sudan humag kumbira. Basta kay kanang kumbira maigsoon, exempted na pareha na tanan basta kumbira, pareha na birthday, kasal, anniversary, Thanksgiving, pareha na fiesta, fiesta sa kalibutan, fiesta sa simbahan. Una masubok ta mga kaigsunan, bisan ganis mga Kristohanon, wa pa gyud kasabot sa pulong sa Ginoo, manago pagyusunan, hantod manag-away, mapasanginlan maigsuon nga gidalan ang sunan. Igsuon kung wala ka makakita in personally, kung nakadungog lang kag sugilanon sa uban, ayaw na yung tuo. Kay dili man ka mo nakakita. Even gani nga ikaw nakakita, hilom lang. Kay wala makakabalo nga doon na po'y nagsugo nga gipakuha ana. Pero magtala-tala na yun ato ang istorya. Manugid pag yung kasuban, gidala ang sudan, nahuro. Igsuon dili na maoy-mao. Kung Kristohanon ta, dapat dili ta mutuo sa mga dili Kristohanon. Labi nag mga hubog. Kaya ka ng mga hubog, mga igsoon, patapor na nagyaw-yaw-yaw. Di gani na mo ilag asawa, di gani na mo ilag kaila. Kung bino na'y maghari sa iyang huna-una. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, dapat bakat unta kanunay sa balang kasulatan. Kay pwede kang makasala ato ba nga sige no kung makapasangil ka sa imong isig tao. Amen ba? Mao nga si Moises giingnan niya ayaw mo pagsubla, ayaw mo pagsalin. Pero naamoy dag uban gahig ulo. Nganong gahi man silang ulo? Kay wala man sila musunod sa instruction ni Moises. Sila may nagbuot. Ganong nagbuot sila, nahandok man silang mawadaan sila pagkaon, di nahuwadaan hinoon. Ingon ang Biblia, kung kinsa katong kawadaan sa iyang kinabuhi, tungod sa pagsunod kanako, bulahan siya. Apan kung ikaw o ako, imong unahon, ang imong kaabalingon, hinumdumi, kitang tanan, gikan sa atong Ginoo. Ingon din mga kaigsunan, 21, ang matag usa, nagtigom ni ini kada buntag sumala sa iyang gikinahanglan. Apan kung mainit na pag-ayo ang adlaw katong nahibilin sa yuta malanay. Kay mao man ay ilahang instruction sa Ginoo ngadto kanila niining mga panahon na. Sa matag ika-unom ka adlaw, balik duha ka adlaw nga pagkaon ang ilang tigomon. 4 ka litro. Sinukod yun. Grabe. Sinukod ang ilang mga pagkaon. Mao na instruction ni Moises, pero naamang ko'y mga sigurista. Gatuo man sila nga ang ilang pagkaon ilaha. Dinis kalibutan maigsoon ka ng pagkaon nato, dili man ato Kung mahinobra na, ipanghatag na si mong mga silingan nga kulang in taon o mga pagkaon. Kay mga baho naman yun labi na kung doon ay kumbira. Kaya naamag yun mahitabo mga kaisunan, di pangkaon hinoon ang mga sinina, kay tuwa dito, gisulod ng alupo dito sa kapinig. Ihian pag yung ok-ok, nagkasakit. Kaya kining kasero, kalao, usap na. Kung maunay atong mentalidad mga kaisunan, ayaw na lamang pagkumbira. Kung mauna, ayaw na lamang. Ay doon ay sitwasyon mga kaigsunan nga mangimbitar kaigsunan matupas pasiyaw sa alagad sa Ginoo. Tinuod man yun mga kaigsunan nga. Himan-himan mga kaigsunan.
Una sa atong kinabuhi, magbantay ta. Dili ra pag mo ilang Kristohan nun. Dili sa mo ilang labaw sa tanan sa dili Kristohan nun. Tingali mga igsuon, makakonsiderar ta sa dili mga Kristohan nun. Kaya wala man na sila kahibalo. Inusinti man na sila sa pulong sa Ginoo. Pero kita mga Kristohan nun nga nakakat o nakakaplan na tinuon nga kamaturan, dili po ta magpa-inusinti pag-ayo maigsoon sa kamaturan. Kaya kining atong paghago, pagsakripisyo, ikaw o ako naghago, hinumdumi, mausig lang yun na. Kung dili nato na i-aplikan. Amen ba? Mawaktag ra na sa atong kinabuhi, igsoon. Ingon diri, sa matag adlaw, sa ika-6 kaadlaw, balik duha kaadlaw, ang pagkaon nga ilang tigumon, 4 ka litro sa matag usa. Unya ang tanan kadagkuan sa katawhan niadto kang Moses og gisuginlan nila siya. Mahitungon niini. Og si Moses miingon kanila, kini ang gisugo sa Ginoo. Unsa di ay sulti ni Moses, kini maoy gisugo sa Ginoo. Wala nagdesisyon si Moses sa iyang kaugalingong pagmao-mao. Mao nga niining atong programa, wala ta magpamao-mao, kundi ang atong giwali mensahe sa atong Ginoo, dili mensahe sa silingan. Ugma maoy adlaw sa pahulay, adlaw nga balaan nga gigahin alang sa Ginoo, lutoa og lungaga ang gusto ninyong lutoon og lungagon. Tagui ang masalin alang sa sunod adlaw. Kaya siyempre, duha man ka adlaw ang ilang limit. Di ba? Pero wala nag-ingon si Moses nga hangtod sunod bulan. Sa atong introduction, nagtago ang uban hangtod nga bulak nga baho sa ilang gitaguan. Layhan ba ka maigsoon ka na imusudan, manibaho na lamang sa imusuot. Ipamulak na mga kaigsunan. Kinahandok ipakaon sa mga silingan, ipakaon sa mga tao nga mga bisita, ayaw na lamang pagkumbira. Kung mauna, hala, kaugalingon na lamang na paghub-hub mga kaigsunan. Kung baka matingali mo, taguhin na lamang na, ayaw na lang pagpabalo. Di ba? Kaysa magpabalo ka mga kaigsunan, mag-imbitar pagkid ka, nagpadala pag invitation kung sa padiha, himan-himan, nahandok ang kahutan. Maumanay na itabo sa mga taga-Israel. Atong kwa basiha muprangka ko ekson ang gobyerno kung unsay budget sa 2024 kana hutdon gina sa gasto kay kung dili na sa hutdon o gasto bubalik na sa panudlanan sa atong gobyerno. Sa panggobyerno mga kaigsunan dunay gisaligan pagbahig gitawag og CPE. Unsa man ang CPE nga kurso? Mga accountant. Ang mga accountant, mga kaigsunan, mauna sila mo compute sa budget sa kinatibukan sa 2024 o ihatag na sa nagdala sa nagkalailang area sa tibok Pilipinas, dili lamang sa Pilipinas kundi kinatibukan sa nasod. Amen ba? Kung naan ang 2025, 2024 karon, ang tanan nga budget sa panggobyerno gastuhon yun na tanan, walay ibilin. Tanan gibahig na mga kaigsunan gikan sa panudanan sa kaban sa panggobyerno. Kung adunay mabilin ibalik na dito. Kung para asa man para anhan gyud na. Mao nga ibahig na maigsoon, i-arrange na. Mao gani dinis kalibutan, dinis kalihukan sa katilingban. Kung dili kahibalo nga mubahig sa budget sa panggobyerno adto sa relos paingon. Hello. Akin eh, akin. Diba? Mao nga ikaw ug ako masilaw gani kas mga butang sa kalibutan. Listen. Ang Diyos doon na sa instruction sa tao. Ingon ang Diyos kang Moses, ayaw sila pasublahi. Dapat dili sila magsalin og lain nga pagkaon kung para anak para gyud anak. Dapat sa 2024 igsoon tanan nga income
or budget sa katilingban ikastuhon ko na kay pagka 2025 pagka January isito na sa ang laing budget mao nga ibahin-bahina sa nagkalaing-laing mga nason ibahin-bahina sa nagkalaing-laing mga barangay syudad lungsod sa kinatibukan sa Pilipinas o ang mag-budget niya na mga accountancy ibig ba CPA nga kurso dili pwede mga igsoon ang mubahig anak nga dili in line sa kurso kay maglisod ko na og compute sa atong kinabuhi inis kalibutan mga Kristohanon man ug dili labaw sa tanan mga Kristohanon daghang kapakyasan kanunay naghuna-una sa ugma apan hinumdumi ang Biblia ayaw ninyo gugma una-una ang ugma kay ang ugma na aduna sa kaugalingong kahimtang aton arong basahon madayon ta sa pagbasa Exod ingon diri ugma maoy adlaw nga ipahulay adlaw nga balaan gigahin alang sa Ginoo luto lungaga ang gusto ninyong lungagon lutoon ug lungaga tagui ang masalin alang sa sunod adlaw versikulo 24 sumala sa gisugo ni Moises ang salin gitaguan nila alang sa sunod adlaw apan wala kini madaot og wala olora di ba kay nagmisunod man sila sa instruction ikinahanglan ang inyong kwaon nga konsumo sulod lang sa duha ka adlaw pero katong una may suon nangabaho kay nasuprahan man nisupak man sila maison ingon sa unahan na ingon diri maison kan kini karong adlaw kay karong adlaw sa pahulay gigahin alang sa Ginoo og dili kamo makakita og pagkaon didto sa gawas versikulo 26 gitigom kamo niini sulod sa unom ka adlaw apan sa ikapito ka adlaw mao ang adlaw sa pahulay wala kamoy makuha di ba pero doon ay mga grupo mga kaisunan na ang adlaw rin nabalaan pero ang nagtuo nga balaan ang adlaw ang tawa gid mabalaan ining ba dili pwede nga ang adlaw nahimong balaan pero ang tawo wala na balaan ug mao na ipasigar ko sa katilingban na kami ray maluwas kay kami nagsimba sa adlaw nga balaan pangutana nabalaan ba ang kasimba sa adlaw nga balaan ang tawo nga nagsimba ikaw ug ako tawo mata ato bangas Ginoo dapat ang tawo may maoy mabalaan kay balaan man ang Ginoo dili ang adlaw kung ikaw nga tawo nga nabalaan atubangan sa Ginoo bisag Lunes, Martes, Miyerkules kinatibok ang semana balaan gyud ka atubangan sa tong Ginoo apan kung ang adlaw ray nabalaan sa adlaw nga balaan diha na ka pa magbalaan pagkaugma di na kabalaan ingon ang 27 sa ikapitong adlaw may pipila ka tawo nga mingula aron pagpangitag makaon apan wala sila'y makitan versikulo 28 onya ang Ginoo mingon ka Moises hangtod kanus akamo magpadayon sa pagsaka sa akong mga suko pagsupak sa akong mga suko ug mga balaod ngano nahitabo to nila sige masilak supak sa balaod sa Ginoo salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni brother Rain Donald Donaire mga kaigsunan good morning pastor o sa tanan nga na mga viewers sa live salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi versikulo 29 hinumdumi ninyo nga ako ang Ginoo atong hinumduman mga igsoon nga dunay Ginoo ingon ang Ginoo hinumdumi ninyo nga ako ang inyong Ginoo dili Ginoo si pastor dili Ginoo si pastora dili Ginoo ang adlaw nga ikapito kundili na ay gahimo nga nahimo ang adlaw nga balaan nga mao ang Ginoo
Muhinungdan kanunay mainsulto nato ang Dios. Kanunay nato walay bili ang iyang gihimo para sa tao. Kay ang tao wala nagrespeto ngadto sa Ginoo. Mahimo na lang, mahimo ang tao nga dunay respeto sa Ginoo kung ikaw nagkinabuhi sama sa iyang kinabuhi. Unsaon man pangutana, basaha ang Biblia. Amen ba? O dili lamang basahon, kundi i-aplikar gyud higala Exxon. Ingon ang 29, hinumdumin ninyo nga ako ang Ginoo, ang naghatag kaninyo sa adlaw sa ipahulay. Tanawa ako. Kinsay naghatag sa adlaw ipapahulay? Di ba ang Dios? Dili si tao mo'y naghatag sa adlaw ipapahulay. Walay katungod ang tao nga mo'ingon balaan yun ang adlaw ipapahulay. Pero ang tao nga nagpasigat mo sa adlaw ipapahulay, wag yun nabalaan, bisyoso ra gyapon. Tungod niini sa ika-6 ka adlaw, hatagan ko kamog pagkaon nga igo sa duha ka adlaw. Kinsay kasulti? Ang Dios. Niingon ang Dios, hatagan ko kamog igo ra diha sa duha ka adlaw. Apan kung inyo kanina pasuprahan, mga baho yun na. Radagan kong kumbira, pagkaugma na nga baho nang ikumbirahan. Gitaguan, kung mahurot sa ang sudan, mapasangin lang po ang uban, dahil imaritis sa uban, di sa dili tinoon. Munang ikaw ug ako, siguro klaro ha, aron klaro ang imong kinabuhi, klaro ha ang pagbasa ang Biblia. Kaya di ko ka masityak, Exxon. Ingon diri sa ika-7 adlaw matag usa kaninyo, di kinahanglan nga magpabilin sa dapit nga iyahang nahimutangan. Ayaw kamo pagbiya sa inyong balay. Busa sa ika-7 adlaw wala magtrabaho ang mga tao. Niyato mga panahon na Exxon. Versikulo 31. Ang pagkaon ginganlan sa mga taga-Israelita og mana. Sama kini sa gagmay nga liso, puti og lamig sama sa tinapay nga sinagulag dugos. Wow. Si Moises niingon diri. Si Moises miingon, nagsugo ang Ginoo, magtipik kitag diotay ni ining mana alang sa atong mga kaliwat aron makita nila nga pagkaon nga gihatag nila kanato sa kamingawan sa dihan gidala kita niya sa gawas sa Ehipto. Si Moises ug ang Dios kanunay kung nakigsulti kaniadto Exxon. Dunay mensahe ang Dios ngadto ka Moises in personally. Karon maigsuon ang Dios kalagsa lang makigsulti sa mga alagad sa Ginoo nga sama ka Moises na pwede mo igsulti ang Dios ngadto ka Moises sa personal. Karon mga kaigsunan ipaaging mga revelation, ipaaging mga damgo. Sa panahon ni Jose, ang anghel nagpadangat og mensahe ngadto kang Jose aron si Jesus dili mamatay sa mga kamot ni Herodes. Si Moises miingon kang Aaron, pagkuhag tibon og sudli kinig duha ka litro nga mana og ibutan kini sa atubangan sa Ginoo aron tipigan alang sa atong mga kaliwat. Sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises, gibutan kini ni Aaron atubangan sa sudlanan sa kasabutan aron taguan mana ang pagkaon sa mga taga-Israel sulod sa 40 ka tuig. Grabe sa mana ang ilahang pagkaon sulod sa 40 ka tuig. Karon sari-sari imong makaon, bulan, ginamos, asin, sudan, binoro, tinapal, humba, isda, tanan. Pero sa una, sulod sa 40 ka tuig, mana ang ilang konsumo. Grabe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario nagwasasab gikan sa Cavite City. Kumusta mo diha sa Cavite City? Wala ba'y ulan-ulan diha mga Exxon? Unang diri mga kaigsunan, modaling kat kung pananom o mga saging
O wala ko'y mga lakaw igsuon, mahurot tagyung po, tanong ning palibot diri mga kaigsunan. Unang moabot ko panahon, puro naging mga tanong kauban sa kong ugangan. Ako maabtikon pong ugangan mga kaigsunan, sige, hawan yun ani palibot. Ako po'y tigtanong mga kaigsunan. Tatag ining mga saging unsay basta mabuhi itanong. Una nga sa wala pa ko nakafocus diri maigsuon, bisag galay wa gyud usa. Bisag usa tanong wa gyud bato o kahoy na bilin sa pagkawala namo nining mao nga dapit. Ila ka tuig nga among gi talikdan kining mao nga dapit. Unggoy na lamay kulang tungod sa kadaghang kahoy. Karon may iso ni balik na usab ang mga tanong nga kaniadto mga kaigsunan. Anak na i-enjoy ang kinabuhi diya sa pagpangalaga. Ayaw himuang nga babag na naamagos kabukiran. Kung naakas kabukiran halapog kugi uban ang tabang sa Ginoo. Ayaw pagtinapulan. Kaya sa panahon mga kaigsunan nga magtinapulan ta, may paylumigas kay magsige paghakot o pagkaon. Pero ang tao, magsige na hinabit sa tumbalay, magpaabot ang mga kaigsunan, labaw patanghuan taman. Ingon diri sa Mateo, Kapitulo 6, versikulo 25 at 35, ayaw kamo kapalaka unsay inyong kanon sunod adlaw. E mao man ni kabalakan bisan sa mga Kristohano, munay magsige na lang maghuna-huna mga kaigsunan, bisan kung saan na taghuna-huna, ug wa ko tay gihimo sab. Di gyud ta panalangin na sab sa Ginoo. Moabot ra panahon sige ta ko pangwintas Ginoo nga wala ta hatagi kapite putang tapulana. Hello, kanang imong kakugi. Sama man sa kakugi sa Dios. Even gani ang Dios gikan sa Lunes hangtod sa ika-unom kaadlaw mingkugi. Kakugihan sa Dios. Sikat pagsugod sa Genesis 1:1 niya atong mga panahona sa diha sa bersikulo 2 ang Espiritu sa Dios mingkunsat sa ibabaw sa kadagatan. Ug niingon ang Dios, mutungha ang tanan. Wow! Ang iyang paghago mga kaigsunan ato na sa i-illustrate sa atong kinabuhi. Si kinsa man ta ato bangas Ginoo. Ug si kinsa man sabta nga dili mohatag og panahon sa atong Ginoo. Siya mismo ni pahulay kinatibuk-an sa adlaw iya gyud nang gigahin pagpahulay. Apan ikaw ug ako ang tao igsuon modaginot pa. Dili kay modaginot mukaparpa para sa adlaw sa atong Ginoo. Hello. Malit kasagaran. Pero doon ay hinabang mga kaigsunan, magsayog mata alas 2 pagkamata na. Taas na makairog linya sa Esther, brother. Di niya takatagaan. Hello. O niya ang ihatag mga kaigsunan, pila ra pud ka kilo, pila ka bulan. Napay kasapa mga kaigsunan. Munas ginawa pa nimo pinasingot, giplitihan pa nimo. Dili ra nato na i-mention mga kaigsunan, kay mao gunay mahitabo sa katilingbanong kalihukan. Kung ang nagdala zero, kung ang nagdala hako, mangwinta na. Pero ikaw o ako, mangutana ko, o gisirukan baka atubangan sa atong Ginoo. Wala. Muna'y mentalidad sa taos kalibutan nga mauray layhan mabuhi din sa kalibutan. Ang uban, wala. Tiyan. Diha sa pagpangalagan mga kaigsunan dapat ikaw o ako level ang imong pagtagad sa atubangan sa katilingban. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amin, maayong buntag pastor, maayong buntag pun sa tanan nga namati karon o sa mensahe sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa inyong mga kinabuhi pastor. Yes. Kining atong gimensahe, di yun ni akong mensahe. Dili kumuangkon nga ako ning wali. Dili sab ni akong mensahe, kun dili gitugutan o gihatag lang sa Ginoo ang authority sa paghanay aron mabagay. Hinumdum ni mga kaigsunan kung ang gitar kulang na sa kusang kwerdas, dili na siya maangay, bisag nindot pagkagtingog, maapil ko kagkayabang.
ato mahinumduman daghang kay magwawali sa social media pero yabang. Amen ba? Mayroon sa istorya pero wala buhata ang istorya. Klaro ho nato ang atong kinabuhi aron klaro ta atubangan sa atong Ginoo. Ingon ang Mateo mga kaigsunan kapitulo 6 bersikulo 25 ngadto sa 34. Ayaw kabalaki ang pagkaon sa sunod adlaw. Mao man ang hitabo sa mga taga-Israel. Nagiingnan silang wis, ayaw mo pag palabi. Ayay. Kay hadlok magkahotdan, di nangabaho. Nabalaan sila, kay nangabaho man silang sumlanan. Munang doon ay mga kumbira maigsoon, mapasangin lang ng uban. O dili mapasangin lang, mga baho, di sumlanan sa kaldero. Kay hadlok ipadalas mga tao, ipadala na. Munang sa atong palisiya maigsoon, doon ang matay mga okasyon, pasagdaan na to ang mga katauhan. Ala sige, para na sa tanan. Ayaw pihiga ang mga tao. Ayaw pilian ang dakugrang ko. Kinalato na sila ang pagkaon. Hatagig pili ang naas pinakaubos nga posisyon. Amen ba? Ingon ang versikulo 6, versikulo 25 ngadto gayon sa 36. Dini sa kapitulo sa Mateo 6. Ingon diri mga kaigsunan. Sakto ba di mga kaigsunan? Ingon diri mga kaigsunan sa 26. Musugod ko sa 25. Ato ni sugdon sa 24 maison ang Dios o ang bahandi. Aron ato gyud nga ma-explain pag-ayo kung unsay lintunganay sa Dios o ang bahandi. Mangutana kung daan, kinsa may tag-iya sa bahandi? Ang Dios. Kinsa man ang Dios tag-iya sa bahandi. Mahinungdan nga makasabot ta sa pulong sa Ginoo kung kinsay tag-iya sa imong kinabuhi. Ang bahandi nga imong naangkon karon dili na imuha. Ang posisyon nga imong naangkon karon dili na imuha. Ang trabaho nga naa nimo karon dili na imuha. Kining obligasyon namo dili ni amuha, kun dili gibiya lang ni Ginoo. Ang atong trabaho mao ang pagsakripisyo, paghatag og panahon nga mahimaya nato ang Ginoo. Kay kun ang kunon gani nato ang mga butang, masakitan tag maguba. Mahadlok tagduulog mga tao, pero maguba na, ipasura na lamang. Hello, kay way katagbawan ang tao sa kalibutan. Matagbaw lamang ka kung doon ay presensya sa Ginoo. Ingon diri ang Dios o ang bahandi. Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. Kay mahitabo gayon nga ang iyang dumtan ang usa o ang usa iyahang higugmaon. Unsaon niya ang usa o ang usa iyang tamayon. Unungan niya ang usa iyang talikdan. Wow, di ba? Apan hinumduman nato mga igsoon nga ang mas labaw ug bili sa atong kinabut ang Ginoo. Pansin ko, tungod niini sultian ko kamo. Ayaw kabalaka unsay inyong kanon. Katong mga katawhan kaniadto nga dunay mensahe si Mrs. Nabalaka man to sila nganong nainato ang ilang kinaiya. Nagtago silang mana pagkaugma ng abaho. Ngano man ang ilang guna-una nga sila ray makapabor kaysa uban. Dinis kalibutan may sundon lang yung mga bigdaladan ni Ana. Nalayhan ang mga tao manggutman pero sila layhang mabusog na sige. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pops Dilion Mingito, bisan padayon, bisan usahay, unsay sitwasyon. Amen, tinuod yun. Yes. Maunay realidad sa katilingban nga way Ginoo sa kinabuhi. Amen ba? O dili na malilong, Luzon, Visayas, and Mindanao, ikinahanglan, ikaw o ako, o si Saha, kanunay, sukinsay angayan o takos sa pagdala sa katalingbanon nga kalihukan. Doon na ba'y Ginoo sa kinabuhi. Kay kung wa gani maison,
mag-ularoy gitas kalisod. Hindi doon na mawatan ang itawag korupsyon. Ikson. Ingon din mga kaigsunan, tungod ni ini sultian ko kamo. Ayaw kabalaka unsay inyong kanon. Kinsay kasulti ang Ginoo dili tao. Unsay kanon imnon aron kamo mabuhi. O unsay ibiste. Dili ba mas bililhon man ang kinabuhi kaysa pagkaon? Yes. Kung buhi pa ka, makapangita magpagkaon, pero patay na ka, makapangita ang pagkaon sa tao? Dili. Matod pa sa Tagalog mga kaigsunan, aanhin pastor, ang damo kapag wala ng kabayo. Damo yan eh, hindi yan kabayo eh. Kisa may bili, mas bililhon, ang damo o ang kabayo? Ang kabayo, kaya na'y kinabuhi. Ikaw, kinsay labaw? Hayupan, bisti, trabaho, negosyo, sakyanan. Labaw ka sa tanang butang, kay ikaw ug ako, gihimong sama sa dagway sa tong Ginoo. Kung ang Diyos imong unahon, wow, malibay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Moabot ang kahimtang o sitwasyon sa panalangin nga dili nimo damhon Diyos. Lisod bang buhaton sa tao kung dunay Ginoo? Yes, dili. Dili lisod. Apan lisod na kung ikaw o ako wala makasabot sa mensahe sa atong Ginoo. Bugat na kayo. Sakit na kasing-kasing. Maluya na yung igsoon o maigo sa pulong sa Ginoo. Apan katong nakahibalo niini, wow, taas noo kahit kanina. Tungod niini sultian ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon o unsay inyong imnon, aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon o ang lawas kaysa biste? Yes. Labaw pa ang biste kaysa lawas. Mag-unsa man ang biste o patay na ka, minteryo na ka. Hello. Tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas o mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga ato sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo? Grabe. Hinumduman na ito mga kaigsunan, ikaw o ako mas dako tagbili atubangan sa Ginoo kay kita sama sa hitsura ni Jesus. Kung mangyubit ka ni kang sister o brother, giyubitan ni mo ang Ginoo. Kung nag-underestimate ka sa imong silingan sa imong sikataw, gi-underestimate ni mo ang Ginoo sa kinabuhi sa usa ka tawo. Hinumduman na to mga kaigsunan, matag pulong mga tag sitwasyon, hinumdumi nga matag litok sa imong dila, nagdala na siyang mensahe. Ingon diri may igsoon, apan giatiman sila sa inyong amahan nga ato sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgang? Kinsa man kaninyo ang nakulangan sa gitason sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. Kung magsigi ka ni kabalaka, di ko takadugang sa gitason sa itong kinabuhi, kundi ang kabalaka maunay makapabubo sa itong kinabuhi. Siyempre di makakatulong. Hello. Atong sabton ang Biblia, kung sige kang kabalaka o wa kay gihimo sa imong pamilya, wa kay gihimong trabaho sa inyong panimalay, mutong hakaha ng mga lagod mo, wala. Unang dunay mensahe mga kaigsunan, Pastor, wag mawala ang imong kakugihan. Ikaw o ako kung nakabalo ka sa mensahe sa Ginoo, di good ka mahitabong tapulan ka. You know, kugihan ang Ginoo. Naghago siya, nagsakripisyo. Naghatag siya panahon sa insaktong gitagal nga panahon. Kay matag panahon adunay kaugalingon. Amen ba? Apan magsigir ganit nagpa-relax, mas nindot ang pagmarites,
mas nindot ang pagyaka sa balay kaysa pagpanglimpyo sa mga hugas o kung sa diya mga baho o ragitas panimalay. Munang sa akong pamilya mga kaisunan, atong gitraining ang atong mga bisikupan. Hinumdumin ninyo nga kami inyong ginikanan, inyong papa o mama, mga wagtang ramis kalibutan. Kung dili mo maminaw sa among suggestion, lantawa mi kung unsay among gibuhat para ninyo. Kaya kung wakani mo'y nakatuunan, hinumdumi kami mga ginikanan, mawagtang sa kalibutan. Asa mamupaingon, huwag mo'y nakatunan. Amen ba? Unang kita mga ginikanan, kita mo'y unang ihemplo sa itong mga anak. Dapat kita mo'y mag-una sa simbahan. Papa o mama, dili kay ang mga bata mo'y mag-una sa simbahan. Usa pa ang mama o papa. Maunay insaktong pamaagi gikan sa Ginoo, dili pamaagi gikan sa tao. Kung mubuya gani tas atong mga anak ayaw mo pagbinuang ha, pero otro po kang buluyagon, papa o mama. Way angay nga mubuyag ta. Maungan diha sa pulong sa Dios. Kitang mga alagad sa Ginoo, magkinabuhi sumala sa atong giwali. Kaya kung dili kani maisod, hilaw ta kayo muwali. Amen ba? Magkaalang-alang ikson. Ingon diri sa unahan, dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi, pinaagi sa kabalaka. Kinsa? Ikaw o ako, nga naminaw karon, makadugang baka sa gitason sa imong kinabuhi, pinaagi sa kabalaka, or pinaagi sa kabalaka, mamubo ang imong kinabuhi. Siyempre, sige ka kabalaka, huwag kay gihimo sa imong pamilya. Magsigira kag hinuktok, usa ka adlaw, duha ka adlaw, tulog ka gabi, us kasimanay mo, huwag tulog-tulog, mag-insomnia ka. Hello, magkasakit ka tag cancer sa dugo. Pero kung naa kay Ginoo, wow, inyong mata nimo, Lord, salamat sa laing gininhawa. Salamat sa laing kusog. Dili ka makapugong sa paghago kung asa ka nahimutan ang imong kakugi, ang imuhang pagka-industrious nga pagkatao, dili ko na mawala sa imong kun do na kay Ginoo. Ikson. Tanan nimong oras, dili bakante, kun dili kompleto ang oras. Kay kompleto ang oras gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dining mga taknaa igsuon, dining oras saha manghinaot ko, kaado na tay makatunan diha sa mensahe sa Ginoo. Ingon diri sa 28, og nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tan-awa giun sa pagpatubo ang mga bulag sa kaumahan, wala sila maghago aron makabiste. Apan si sultian ko kamo nga bisan pamangani sa Solomon nga dato kayo walay sapot nga sama katahom sa niining mao nga bulak. Grabe. Gi-illustrate ni Maison sa Biblia aron ikaw o ako imong itandi ang kinabuhi ni King Solomon. Si kinsa mata sa kinabuhi ni Solomon? Pila ka mong asawa, 700 kapit, 300 kapit pinakaslan. Mga rayna, mga gingharian. Si kinsa mata sa kinabuhi ni King Solomon? Apan niingon ang Dios, hinumdumi ninyo, bisan gani si King Solomon, dili siya ka-provide sama sa katahom sa usa ka bulak. Apan ikaw ug ako, hinumdumi, mas labaw ta katahom sa bulak sa atubangan sa Ginoo. Mahimo lamang matahom, mahimo lamang humot ka nga insinso ang imong kinabuhi kung ikaw ug ako nagkinabuhi sa mensahe sa atong Ginoo. Sa diha nga ikaw mahimong humot, wow, dili siya makapugong sa pagpanalangin sa matakusan. Di adtong nagsubay o nakahatag og dako nga pahimuot ngadto sa abuhi nato nga Dios. Ingon din mga ison, apan sultian ko kamo nga bisan pamangani si Solomon nga dato kayo walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining bulak.
dili ikatandi sa bisan unsang gibis ni King Solomon sa kaanindot sa bulak. Apan hinumdumi, ikaw o ako labaw pa ka katahom sa bulak. Kay gibuhata sama sa dagway sa atong Ginoo. 91. Busa ayaw ka mong kabalaka kung unsay kanon ug unsay imnon ug ibisti. Kining mga butanga maoy tinguha kanunay sa gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Kining mga butanga kanunay nga gitinguha sa dili mga magtotoo. Ang pangutana kung ang mga magtotoo mas labi pang nagtinguha sa mga gitinguha sa dili magtotoo. Amen ba? Kaya doon na may mga dili magtotoo nga maay pagbatasan sa mga magtotoo nga nag-angkon nga Kristohanon. Apan ang batasan may pay dili mga magtotoo. Hello. Di ba insulto kayo? Kung na-insulto man ang Ginoo, kung imong giinsulto ang imong isigataw, mas kapinan nga giinsulto nimo ang Ginoo. Atong basahon pagbalik. Imong diri. Busa ayaw kamo kabalaka kung unsa kamo kanon ug imnon ug unsay inyong ibiste. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Wow! Ang pangutana gud diha, kung ang magtotoo nagbuhat sa dili mao, may pay dili magtotoo, sister, brother, sir, ma'am. Diha sa Korinto mga kaigsunan, niingon si Apostol Pablo, nga daghan ng galipin-lipin, gitugutan na sa simbahan. Igsoon, kung mahitabo na sa itong kinabuhi, banigamot ta, nga dili ta mag-live-in forever. Dapat atong hatagan o bili ang atong pagkatao at bangan sa atong Ginoo. Kaysa diha mga kaigsunan, mahimaya na to ang Diyos nga muhatag ta respeto katubangan niya. Ano na yung mensahe? Si Brother Raymond Candelario, amen, praise God. Ang inyong ingon diri maison, ang inyong amahan nga ato sa langit nasayop nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Unsay giingon sa Biblia? Apan labaw sa tanan paharian ang Dios. Kay kung dili gani ang Dios mo'y maghari sa atong kinabuhi, ang maghari sa tao tinawhanon nga kinabuhi. Maugani ang Biblia, niingon ang Biblia, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Kay kung ang Dios may maghari sa tao, ang imong kinabuhi sama sa Dios. Ang imong kinaya sama ni Jesus. Nga naman, kay naghari ba siya sa imong kasing-kasing kunaw nagsalabutan? Wow, grabe. Ang atong buhaton, dili lisod ang mga requirements. Dili ka maghago aron ka may sama sa Dios. Kung dili pahari ang Dios sa imong kasing-kasing, sa diha nga maghari ang Dios sa imong kasing-kasing, bisag unsa pa nimo kahago, bisag unsa pa nimo kahapo sa trabaho sa kalibutan, apan kay naghari man ang Dios, ma-enjoy ka, di ko ka mangwinta. Hello, magpabilin ang imuhang pagkanindot nga kinaiya. Apan ang inyong gikinahanglan nga kamo, ato ni basahon bersikulo 32, kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga ato sa langit nasayon nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Kay kung dili kani maghari ang Dios, ang maghari mga butang ra gyud. Ano man, wala man maghari ang Diyos. Ang maghari sa tao, trabaho, negosyo, sakyanan, kay nag-apas. Aron madato pag maayo. Unsay naghari sa tao? Mga butang sa kalibutan, wala naghari ang Ginoo. Kay kung ikaw o ako nakahibalos sa pamaagis Ginoo ang imong giuna, ang Ginoo,
Kung ang Ginoo imong unahon, hinumdumi ang imong kaugmaon, giandam na sa Ginoo ang kadaugan kasiguruhan nga iyang ihatag kanimo. Apan labaw sa tanan, paharia ninyo ang Ginoo. Pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang igahatag ra niya kaninyo. Wow! Muna giingon diha sa Mateo 6, versikulo 33. Sige ko na ito ning madunggan. Sige ko na ito ning madunggan. Diya sa mga kaisunan. Apan, mayunaha, sister, brother, ang gingharian sa Dios o ang pagkamatarong kay kining tanan, mga butang igadugang na kaninyo, unya ang kasulti, wala po di mag-una. Di ba insulto? Kung ato nang kanunay giyaw-yaw mga kaisunan, ato po ng panikamutan. Dili lamang sige na tong wali, pero ang nagwali, wakasam na kinabuhi sa giwali. Sokwahi, dili haong mga kaisunan, ato bangan sa Ginoo. Ingon ang Filipos, kapitulo 4, versikulo 6, nito sa city, ayaw kabalaka sa bisan unsa. Kanang pulong bisan unsa, tananana igsuon, biste, salapi, pagkaon, negosyo sa kyanan. Ayaw kabalaka ni bisan unsa kuno na kay Ginoo. Kay kung dili gani ka magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo, wa ko tay Ginoo. May nungdan babalakar ko, sister, brother, wa na ko may malungag. Wa mangani mabalakan ang mga langgam maisuon. Ma-enjoy ra mangani mga kaigsunan, wa malupad-lupad sa kahanginan, makakitag pagkaon. Ikaw pa ba? Kita pa ba? Nga tao ato bangan sa Ginoo, dili hayupan. Matay hayupan maison ka makakitag sip-sibanan mga kaison, mo sip-sip dayon. Ingon ang Filipos kapitulo 4, versikulo 6 ngadto sa 7. Atong basahon mga kaison. Ingon ang 6 sa Filipos kapitulo 6, kapitulo 4, versikulo 6. Atras ko dire sa 5. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya, hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw ka mo kabalaka. Atras ko sa versikulo 5. Tungod manggon sa kinabuhi sa tao, kana bitang malumo nga kinaiya, lisod binang buhaton bisan sa Kristohanon. Labi na makakita o kontra, makasilo, makadungog og istorya ang dili mao. Kanang malumong kinaiya, mausam na, maisor. Usa may opposite sa malumo. Hello, kamulay answer. Hapit na mubalik ang Ginoo. Huptan na to ang malumong kinaiya. Bisag unsaon pagkagbuli, bisag unsaon pagkag-underestimate. Kaya nag-ingon ang Biblia, bulahan ang tao nga gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod sa lakan sa atong Ginoo. Kisay mabulahan, ikaw. Dili sila, dili ang uban. Pasag dahil. Padayon sa imong nakuptan, padayon sa imong nasugdan, nga paglaom ato bangan sa atong Ginoo. Atong basahon pagbalik mga igsoon. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Wow! Mao ni kinaiya ni Jesus. Malumo. Di sa kakita sa mga katawhan kani ato nga magsakripisyo o magantos pinagi sa mga balatian. Pero katong mga sedusyong mga parisiyo, sig sunod-sunod ni Jesus aron mangitag bikil. Ngadto sa mga sinagoga, ngadto sa mga simbahan, kay maulagi sa adlaw ipapahulay, bawal ang pag-ayon masakiton. Anong gihimo tos mga parisiyo sedusyo? Mangita pa tong bikil aron ikasumpong nila si Jesus. Kini mga tawo mangitag bikil, magsige ra nagpaniid nimo. Gamay nimo istorya, ngita og rason. Pero wa ko na ikarason. Hinumdumi ang Ginoo. Kanunay maayo nimo. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Wow, bisan unsa. Ganon dili ta mabalaka, doon na tayo buhaton. Ingon diri.
Kung dili papangayua sa Dios, ang pangayua sa Dios ang inyong giginahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Dili man ta kapasalamat o gamay rang butang, labi nagdili mo abot nato kanang atong gipangandoy nga helicopter. Dili maguni maaw akong ipangayo pastor, katong akong gipa-prayer nimo ba. Kanang gaplano magugog mo palit ko chapel unya bay ra man hinuon ning naabot dili magyuni wala man dili ni haom sa kong pangandoy. Nya kabalutang mo drive helicopter. Mangandoy putag bayik mga igsoon di putag kabalo mo bayik mabalintong ra puta. Hello. Kung mangandoy ta dapat inline sa ato ang kinabuhi nga makatabang. Dili kay makaguba. Dili kay makapatay. Tanang butang makadaot, tanang butang makaayo, tanang butang makatabang, depende sa paggamit sa usa ka tawo. Even ang imong cellphone makapatay na igsoon, maka-insomnia na. Even naas panimalay nimo makapatay na. Pero kung imo na siyang gamit og minatarong, wow, tugan binaglor, mahimaya nimo ang Ginoo. Ingon ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 34. Ayaw kabalaka sa sunod adlaw, kay ang sunod nga adlaw adunay kaugalingon niyang kahimtang. Yes. Basahon na to ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 34. Ayaw huna-una ang sunod adlaw. Maunay nahitabo sa mga taga-Israel. Kay siging kahuna-una kung unsa ilang kanon sunod adlaw, di na baho. Kay wala man sila mosunod sa instruction ni Moses nga gisugo sa Dios. Sa atong kinabuhi may suno na mga alagad sa Ginoo nga magwali, sundan ninyo ang wali. Kung sila nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan, wow, mahimo silang maayong panagingnan. Pero kung dili maigsuon, waa ang mensahe, ayaw silang sunduga. Ang mensahe rekwaa, ayaw silang sunduga. Kaya daghang magwawali sa social media, pero wala magkinabuhi silang giwali. Waa ang mensahe, o ayaw silang sunduga. Aron ikaw ug ako makakaton sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ingon diri sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 34. Ayaw huna-una ang laing adlaw, ay ang laing adlaw aduna sa kaugalingon na sit-up o sitwasyon. Ingon diri maison, busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw po ang suliran sa matag adlaw. Tanawa na. Klaro ug tataw kayo ang Biblia. Niining adlaw kung doon na kay problema, ayaw huna-una nga ugma naa pa kay problema. Kay niining adlaw Sabado, nagproblema ka. Pagka ugma nagproblema na sab ka. Pagka Lunes problema na sab ka. Tibuok simana ang imong problema dili na masulod diya sa uskasako. Patay gud ka. Mo nay klaro. Ang Dios kanunay naghatag kanato pambaagi. Kung unsay problema karong adlaw, ugma ayaw na problema ha ang imong giproblema karong adlaw. Kay ugmang adlaw lahi na sab ang problema. Mao nga di by day pasalamatan nato ang Dios sa iyang pagkamaayo. Yes. Kay niining adlaw ikaw ug ako gitagaan og lain na usab nga gininawa. Grabe. Ugma maigsoon lahi na usab ang kahimtang. Pero kung imong hatagan og gibukaton ang imong problema, karon do na kay problema nga nagplano ka mo palit og sakyanan, ugma gyapon nagplano lang gyapon ka mo palit og sakyanan, pagkasunod adlaw nagplano lang gyapon ka mo palit og sakyanan, magsigirat ka kag plano palit kag sakyanan, mahurot na lamang us ka bulan di ka kapalit og sakyanan. Unsay mahitabo sa tawo nagplano kanunay sa adlaw-adlaw niyang plano, walay mayong resulta. Ang resulta insomnia. Ngayon po may ison, unsa man ang insomnia, pastor? Kanang dili nakatulog ba? Magsika na naman ang mata mo, ison. Hello? Magproblema. Apan niingon ang Biblia, ayaw huna-una ang sunod adlaw kay naa say kaugalingon nga sitwasyon.
Naasay kaugalingon nga kahimtang. Niining adlaw pasalamati ang Ginoo kay maasya kanimo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Mary Tano from Sikihor, maayong buntag kaniyong tanan diha sa Sikihor. Ilabi na ni Brother Saldi ay muhang husband may son. Brother Saldi Tano, Dodong Jisan, si Brother Rami Maison, niuli naman kahapon, nagsakit kahapon ni Agi Dere Maison while ko nagkalingaw ko sa paghagos o kawayan. Kaya kung kasalugan ring pikas nga kwarto para sa overnight fellowship, kaya na may mga ito mga kaigsunan nga doon na po pamilya Maison nga alang usab sa atong pagpangandam nga doon ay mapahigdaan labi na sa mga kabataan. Mao na nga everyday mga kaigsunan amo lang yung gi-enjoy ang among kinabuhi sa pagpangalagan. Labaw sa tanan sa pagpangandam sa Pizza 31 nining mao nga bulan sa Disyembre. Welcome ang tanan. Sa gikaingon ko na do na tay singing contest. Ang ato nga mensahedor ni anak nga mao nga Pizza sa 31 ang atong station manager gikan sa sitio Kanugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Mao kagabi doon na sa mensahe nga dili sa maglain tungod kay doon na sa gitagbo gikan sa Cebu City alang nini mga adlaw sa pagpangandam sa simbahan, pagtukod sa simbahan diha gyud sa sitio Kanugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Ikson. Tungod aduna po gigamit nga tao pagdunit og yuta para tukurag simbahan. Di ba grabe kayo pagkamaayos Ginoo? Ikaw ug ako ang imong buhaton lamang dinis kalibutan. Magkinabuhi lang doon, pinaagi sa balang kasulatan. Kasi diha nga ikaw ug ako magkinabuhi niini, wow, live and right ang panalangin ng abot sa mata ko. Dili lamang namo nga mga alagad sa Ginoo, dili lamang ni pastora, kundi pwede ikaw ug ako kitang tanan nga matinud-anon sa Ginoo. Hinumduman nato matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon kaniya. Ingon ang Biblia maigsoon, ayaw kabalaki ng sunod adlaw. Versikulo 34, busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Onya kadaan lang magsigig kag paminaw mga kaigsunan, sige kag problema, kay naa may kadaan daw matupas Biblia, ayaw kabalaki ang sunod, kay naa na sa kaugalingong suliran, o sa kahay mahitabo sa tao sa adlaw karon nga Sabado na kay suliran, ugma na po kay suliran, sunod na po kay suliran, sunod sa usa ka bulan kay sunod sa ako'y mahitabo sa tao. Kini ang akong suliran. Apan hinumdumi niingon ang Biblia, ayaw kabalaka hinunua, magpasalamat kamo sa Ginoo ug pag-ampo kay siya mohatag sa matagusa nga nangayo kaniya. Ang problema manggon maison kung dili pud kaampo. Nganong dili man kaampo ang Ginoo? Nganong dili man kaampo ang tawo igsoon katos Ginoo? Ako lang og explanation. Nganong dili man kaampo ang tawo katos Ginoo? Naara gyud sa tawo igsoon. Dili sakta mo dyan sa anak. Ang Ginoo ray na sayo. Mao nga niningatag na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Manginaot kung ano natay makatunan ug ano natay mapupo nga may pagtulunan kabahin sa pagsalin. Unsa man ang pagsalin mga kaigsunan, pagbilin bas mga pagkaon sama sa kahimtang kaniadto sa mga taga-Israel. Kani ingon si Moises, ayaw mo pagsalin para sa sunod adlaw. Pero wala sila kabalo mga kaigsunan kung gisultian pa to ni Moises nga kung magsalin mo sa sunod adlaw mabaho yun na. Pero ang instruction ni Moises maura po instruction gikan sa Dios. Mao nga wala mo kuha si Moises og laing lengguwahe, lain nga istorya kundi kun unsay gisulti sa Dios maura po gipaabot niya sa mga tao. Wa man kabantay mga tao. Nagtiko man hinuon maison pagkaugma na nga baho inon. Unang kasagaran dunay kumbira, dunay kasal, o unsa pa diha maison mga baho ng sulaan labi nang dili pakaos mga tao. Taguan diha sa kabinet hangtod mapasangin lang ng uban nga walay labot mga igsoon. Grabe. Mo na bay mga mentalidad nga walay Ginoo sa kinabuhi. Mga silok na hinuon ng mga tao. Usa man ang sutan sa imong panimalay. Unang dinis kalibutan mo igsuon, kung ang atong una-unaon mga butang ragos kalibutan
kada adlaw magproblema lang yun ta. Pero kung doon na kay Ginoo, wow, to God be the glory. Di ko niya pasagdan. Dili yun yan ang biyaan. Ang ikalipay lamang sa Ginoo sa tao na magkinabuhi ka, sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. Ningatag na ulapit sa kabuntagon, ang atong oras, alas 6 na yun sa kabuntagon. Pwede tang makarequest o awit makalangit, alam sa atong nga programa, iningtag na ulapit sa kabuntagon. Patod pa sa mensahe sa awit, akala ko mature ka na, pero until now, parang bata pa rin. Tagal ka lang nagsisimba, para lang naman iiyak. Akala ko mature ka lang, bakit ganon? Ayaw ko kang paibutang sa kanan natong mga kaigsunan, mga followers resident sa FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. At ang oras, alas 6 na kapil mga igsunan. Alas 6 dos na sa kabuntagon. Paibutang sa tanang mga followers o mga listeners sa Shine FM diha sa Tagway, sa tanan nga mga Vildesula family, mga Buagas family, o sa tanan nga mga Rosa family, o sa tanan nga mga Dalmasio family, mga Suarez family, labi na sa pamilya ni Sister Nelly Suarez Exo. Hindi nagbabago. Okay, padayon ta mag-igsunan alang sa mga greetings. Ninigtag na og dapit sa kabuntagon. Ilabi na sa mga tapdasan na family, mga Deniega family o mga Regalado family diya sa Tagway, maayo buntag kaniyong tanan. O sa tanan nga mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn, maayo buntag yung tanan ubang sa inyo mga anak. Ilabi na sa mga Duhig family, mga Punting family, o sa tanan nga mga Kilat family, mga Kabayay family, mga Dagulog family, ilabi na sa mga Sibumi family. May buntag sa kapit sa kilihan sa matanan nga mga Kabanag family, mga igsoon. May buntag yung tanan diya sa mga Kabanag family, mga Ardinia family, mga Palomar family, mga Zero family, mga Bordin family, mga Bilog-Ilot family, mga Romano family, mga Kalipo family, o ilabi na sa mga Villaganton family, o mga Estoconing family, mga kaisunan, o sa tanan nga mga Santa Ana family diya sa Naasog, mga Tihana family, o sa tanan nga mga Kadokoy family, mga exo sa pamilya ni Brother ni Paring Sopronio Balukoy, o ilabi na sa pamilya ni Sister Lita Rubiti, maayo buntag kanino tanan, Sister Lita, sa David sa Kantalaki, mga exo. Ano na yung mensahe si Sir Roel Alconeria Bolsir, maayong buntag pastor o sa tanan namo naminaw sa Pantukan Pantukan Davao de Oro. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Davao de Oro. Ayaw buntag kaninyo tanan diha sa tanan nga mga Alconera family exon. Nga naminaw usab og nagwa sa atong programa, ningatak na og kapit sa kabuntagon na iyang gihatag kanato exon. Ano na yung mensahe sa Sir Berlenario Florentino? Dalaygon ang Ginoo, request o lapot o
imong kunit pastor kung naapay nay ang grasya sa Ginoo maguban kaninyo diha tanan pastor amin salamat akong ili-play my song ang labot song by Victory Band. Ako'y minamahal, O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Hirap na buhay ko. O mauni mga request sir Florentino labot o ang ikaduha imong ato ning hatagan o pagtagan mga kaigsunan ang inyong mga request awit makalangit nga gipabot niya sa Sun FM 95.3 sa dial sa inyong kabanganan niyo. Ikaw ang kagahapon, nalulog sa walay katapusan. Yan ang pamuhat sa among taliwanag. O Diyos, Ikaw Okay, padayon ka sa itong mga greetings. Labi na sa tanan nato makaigalaan diya sa barangay Santo Niño, sa mga Uwano family, sa tanan nga mga Adjal family, o sa tanan nga mga Nasiris family, mga Ramirez family, o sa tanan nga mga Paborada family, o sa tanan nga mga Gabonada family, mga Urok family, o sa mga Balasabas family, mga Igsoon, mga Balgado family, mga Silva family, mga Candelario family, mga Vergara family, mga Ilaw family, mga Dandan family, mga Kanda family, o sa tanan nga mga Ampel family, mga Sorinio family, mga Lampinig family, mga Kaigsunan, o mga Generosa family, mayong buta kanyang tanan, ang ilang mga panalangin sa matagusan, inikat na usapin sa kabutago ng hatag. Ang sunod na ating song mga kaigsunan, nga request ni Sir Belenario Florentino, imong Florent, imong Setset. Salamat sa Ginoo sa tanang kagtawhan diya sa Naga, sa tanang nga mga Baldosa family, mga Balsamo family, mga Igsoon, kayo mo tagan yung tanan. Ilabi na sa dapit sa Alangila, barangay sa Caninio, Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan nga mga Silva family, mga Igsoon, sa tanan nga mga Patong family, mga Turno family, o mga Ramirez sa family, mga Igsoon. Ilabi na sa dapit sa Nasulahan, sa mga Yaguso family, sa pamilya ni Brother Robert Yaguso, Sister Roslyn Yaguso, o ni Sister Malin Yaguso King, ayaw po tagan yung tanan niya, o sa tanan nga Tagalangwas, sa mga Erosido family, mga Tintin family, mga Romano family, mga Cabal family, o sa tanan nga mga Estolonio family, mga Kaisunan, ayaw po tagan yung tanan, mga Ganti family, kaya sa Lakwas, o sa tanan nga mga Estosata family, Exxon. Ilabi na sa dapit sa Takanan, mga Exxon, may buntag sa mga Tinti family, mga Abraham family, sa Palaypay, sa mga Salvador family, o diya sa Narsili, sa pamilya ni Nung Patirno, ni Dugtante Rubiti, sa mga Olfos family, sa pamilya ni Nang Julia Olfos, Mayo Buntag, sa mga Refill family, o sa mga Amparado family, mga Isuon, o sa tanan ng mga nursery, mga Kaisunan, Mayo Buntag, sa pamilya ni Paripan. Ilagay na sa itong mga ma-update na mga follower o listener sa Sun FM, diya sa Kabanda, sa mga Kadusali family, ang pamilya ni Brother Tuloy Kadusali, ni Yao Junior Silva, ang kanunay usap namin daw din sa Sun FM 95.3, o sa pamilya ni Dordane Lasola, sa mga Lasola family, sa mga Amancio family, mga Garico family, mga Chavez family, mga Dadol family, o sa tanan ng mga Romano family diya sa dapit sa Kamanda. Mga Romeral family, mga Igsoon, ilabi na sa pamilya ni Brother Roswin Babur, may punta kanyang tanan niya Brother Roswin, o sa pamilya ni
Don Jimuel Romano, sa mga Asero family, o sa tanan ng mga Estrabila family, mga Isoon, mga Bohol family, pamilya ni Ikso Ricky, Ikso Anit, ang Ginoo maghatag o kaayuhan sa inyong anak. Ato lang yung tuuhan, ang Ginoo maghatag o milagro kaayuhan sa inyong anak. Pero imposible sa Ginoo, Ikso, pagmanan siya ng Diyos mo sa mga sa kinabuhi ni Nita Romano, pamilya ni Pastora Evelyn Romano, mga kaisunan, Bimina, o sa pamilya ni Ikso Janet Romano, mga kaisunan, sa pamilya usap ni Sister Janet Janice, mga kaisunan, Silva, Ikso, ang maibot na sa tanan. Ilabi na sa mga Babor family, sa pamilya ni Kilano, Babor, Nagligya, mga Abarante family, Nanoning Abarante, ayaw punta pa ninyo. Ilabi na sa itong mga kaisunan diya, mga kaisanaan diya sa Palisigan, sinanguluhan ni Pastora April ni Akab-Turan, sa mga Turan family o mga Akab family, naganunay ko naminaw sinong Titoy. Salamat sa Ginoo ng Titoy, padayon lang kita sa pagpaminaw sa mga mensahes Ginoo na ipanangat ni Mao nga natin. Ginoo, magapanalangin kanimo, ilabi na sa imuhang mga ginsakupan sa mga Turan family, mga Igsoon. Sa mga Akab family, mga Igsoon, maibot na kanimo niya Pastora April ni Akab-Turan. Alolis lang na ko to i-print ang inyong mga program o mga lawa o bisita ko diha sa maong simbahan alang sa pagpaambit sa mensahe sa atong Ginoo. O ang ikaduha nga request ni Sir Florentino Imong Gonit Imong Sesi. Padayon ta mga kaisunan, alang sa atong mga greetings sa pamilya ni Sister Nini Panerio, Brother Bibig Panerio, Sister Naini, o ba sa inyong mga kamag-anak, sa pamilya ni Brother Junjun Panerio, Sister Tinggi, o sa kinabuhi ni Brother Doydoy Panerio, sa mga Turan, mga Muran family, mga Igsoon, sa pamilya ni Sister Maymay Muran, payong po ka kanyang tanan diha. O sa mga Dahil family, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil, sa pamilya sa mga Babor family, Brother Christopher Babor, o sa imo ang inyong mga kinikanan si Paring Israel Babor, Igsoon, o sa inyong inahan, o sa inyong mga Igsoon. Sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Daw Imbong Rubiti, Daw Junjun Rubiti, sa pamilya ni Dong Giovanni Rubiti, sa mga Lagunero family, si Brother Jason Lagunero, sa Visitasyon family, Sister Diday Visitasyon, ay buntag yung tanan niya sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Rodi Kabanag na Igsoon, Sister Ibili, ay buntag yung tanan niya. Ilabi na sa mga Saguban family, mga Sabilan family, Nong Densyo, may buntag kanimodya, Nong Densyo, mga Sabilan family, mga Igsoon. O sa tanan nga mga Lumahil family, may buntag kanyang tanan. O sa tanan nga mga Rumiral family, o diri sa Lower Tuyuban Igsoon, sa mga Siray family, pamilya ni Pastora Lucrecia Siray. O sa pamilya usab ni Pastor Rinaldo Cabanag, kanunay usab ni silang naminaw din sa FM Radio. Awan na yung may nakita mo yung sunod siya kasi itong sunod sa maong nga programa, Pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ang Ginoo mga panalangin. Karong pansin ko, magkita-kita ta diya sa Kasagangal, sa Panimalay, sa mga Villagantol family, sa Panimalay ngayon ni Brother Arnolfo Villagantol. O sa mga Arias family, Pastor Nonoy Arias, uban sa imong pamilya, uban sa imong asawang mga anak, o sa tanan nga mga Arias family, ilabi na sa dapit sa Mani Alas, sa mga Silva family, Gawanito Silva, sa pamilya ni Sister Siasya Villagantol Igsoon, Pastor John Arias, sa mga Aguilar family, pamilya ni Don Joseph Aguilar, Don Romeo Aguilar, ayong buntag kanimo diya, Don Joseph. O
o sa pamilya ni mga Maldi family, mga Exoon, o sa mga Rio family, Sister Jubilin Rio, mayong punta kaninyong tanang diyan sa tabi sa Manias. Imo kong ipakunin, kibuhat ang tanan, di man umundag tunahang na. Kung mga imong ipaglaban, wala'y katapusan. Ano yan ta mga kaigsunan ang atong oras? Wala'y katapusan. Alas 6:16 na yun sa kabuntanon. Kibuhat Kung naong panahon, ang Ginoo mga panalangin sa mga kosa, pwede na yung mga request awit panalangin, atong i-play, ini nga itong programa. Panginoon, ang inyong bukos nga lagyan, matag panahon, na kita magapaapit sa mensahe sa Ginoo, na atay maapupos na may pagtulungan. Araw na atong kinabuhi, magiyahan, kanunay, inis kalibutan next week. Okay, pagdaig na tinunanay, nagiginahanglan sa Ginoo. Ato sa imayaon, sa tibok natong kinabuhi, sa tibok natong banal, Espiritu, sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong nauna, ato sa imayaon. Sa tanan mga kaigsunan, diya sa kasagagal o diya mga kaigsunan sa adapit sa nasindan sa mga plaza family, Brother Judy Plaza, makita-kita ka Brother Judy, o sa Masadyago family mga kaigsunan, diya sa adapit sa kasagagal. Ilabi na sa natawang mga kaigsunan, sa mga Teorica family, mga Limbaga family, ilabi na sa mga Iba family, sa pamilya ni Brother Renato Iba mga kaigsunan, o sa mga Maynado family, sa pamilya ni Brother Alfredo Maynado. Ilabi na sa pamilya ni Sister Celia Teorica, o diya sa adapit sa mga kapag kaigsunan, sa pamilya ni Brother Romeo, sa pamilya ni Epifanio Violeta, o sa pamilya ni Brother Edmar Romano, o sa tanan yung mga kasal family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, Dong Buboy Kasal, sa mga Katubig family, sa pamilya ni Dong Rodel Katubig, mga Malgi family, mga Kalipo family, mga Romano family, mga Villagantol family, Brother Rosros Villagantol. O sa tanan ng mga Romano family, mga Badoy family, Brother Ernesto Badoy, Brother Artemio Badoy, mga Obira family, Dong Roger Obira, maayo buntag sa inyong mga tanan, sa mga Luyas family, o sa tanan nga mga Bactol family, mga kaigsunan diya sa dapit sa unahan sa Balyo, o sa mga Oro family, sa mga Luyas family, mga Bandado family, diya sa dapit sa Bahian, o sa dapit sa Maini, o sa Tamuang, o sa Bato-Bato. Sa mga Tanaid family, mga kaigsunan diya sa Kabugan, o sa Prater Barangay Prater Kangatap, mga Tanaid family, maayong buntag kanino ka. May buntag usap sa mga Caldo family, mga kaigsunan ko Ginoo, sa pamilya ni Brother Boboy Caldo, paring Boboy Caldo, paring Isig Caldo, paring Isigil Caldo, paring Odoy Caldo, mga kaigsunan, sa pamilya ni Nokiro Caldo, may buntag sa pamilya sa mga Robiti family, ikaw Ronnie Robiti. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Congratulations sa ilang anak nato sa Taiwan. Amatod pa sa ilang anak na under nato sa klase, ato anak sa Taiwan mga kaigsunan, within 1 year nga training sa agriculturist. Una na panalangin sa Ginoo dito ni mahibalaan na ihatag sa Ginoo ngadto sa tao. Ang ato na yung himuon, igsuon, maito'y sa ato kalintang sitwasyon karon. Ang trabaho, ayaw ni mo biya katagi problema. Ang trabaho karon, ayaw katagi problema. Ay pagkaugma kung problema kasi katrabaho karon, kung pang-andawa, magtrabaho problema ka, ang imong problema, musamot kung problema.
Ito yung kinabuhi gas patatis ko. Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga kalunsang family, sa pamilya ni Romfredo Kalunsang, sa mga istukuning pamilya sa Nabunbon, sa mga Lupis family, sa mga Mercado family, Dong Ansing, Paibunta Kalimot, Dong Ansing, Dong Sanrino, mga Kalimot family, mga kaisulan, o mga Kalimot family, Paibunta, mga Himina family, pamilya ni Pastor Michael Himina, Paibunta Kalimot yan, Pastor, o sa mga Luginio family, mga Martin na family, mga isa. Ilabi na sa mga Mangge family, o sa tanan nga mga Filomeno family, Maison, o sa tanan nga mga Uyang, Gurri, na family. Ilabi na sa pamilya ni Paring Rinat, Paring Lito, Uyang, Gurri, Maison, Mas Paripi sa ilang mga anak, Sister Manilin, Pastora Charilyn, Bro Angelo, Sister Angeli, Bro Samuel, Bro Jotam, o sa ilang mga po kasi Dong Ian, si Ana Hope, Janho, si Inday Sofia Fink, Ensoy, o sa tanan nga mga Ensoy family, mga Berliares family, Paring Tata Berliares. Paibot natin yung tanan diyan sa Napon-Pon, o sa tanan nga mga Karapangwell family, mga Kalibo family, mga Robini family, Brother Janjan Robini, Sister Sansi, o sa inyo ang tulong ng mga o kaginaw pagkapanalangin sa mga kusay, labi na sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann, Robini, Isoan. Sa pamilya ninyong Iboy, Robini, paayong butak na ninyong tanan. Ilabi na lang isunan sa kapit sa ilihan sa mga sakop ni Brother Loni Kapanag, mga kaisunan. Sa pamilya usap ni Sister Sarini Kapanag, Sister sa kinabuhi usap ni Brother Christopher Kapanag, Sister Manilin, ni Bro Jeffrey Kapanag, ni Fred Kapanag, o sa pamilya ni Brother Bimboy Kapanag, Bro Dexter Kapanag, Maison, o ilabi na sa mga Volcano family, Ninong Punting Volcano, o sa tanan nga ilihan iso. Ano na yung mensahe si Mang Corber tayo, Transi, good morning Pastor Fred, nako si Jaime Yu, Karel Yu, o si Elvis Yu, and family Elas Elizabeth Yu, o Barilio and family Alergia Rizal and family ni Sir Efren Yu, o sa pamilya ni Ma'am Lindy Manilias, o sa pamilya niya sa Bato, hindi ka na yung pagkasa sa pamilya niya sa Bato, sa Matosay, sa Gihonan City, Request Koksong, Andaw-Andaw, Singing of Dahunong. Salamat, Pastor. O salamat sa Ginoo, Mang Norberta yung Transi, wagoy asabayan ang atong gihimo para si Maya sa atong Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin sa matang usa kanatong tanan. Ako ni Kiplay ang imong i-request. Andaw-Andaw, Singing of Dahunong.
tanan ng giridi mapapit kaya kasi ang adlaw-adlaw o isigit o dahonog ako na ni giridi din sa atong programa din sa CFM 95.3 sa daya sa inyong mga radio. Adlaw-adlaw na to siyang pasalamatan. Ilabi na sa mga pinalangga ng mga listener follower diya sa Bosay sa 18-19. Maayos na kinitanan diya sa mga diya sa kayaw ko mga iso sa pamilya ni Brother Freddy Licarbis, sa pamilya ni Bro Junel Licarbis, ni Brother Fredo Calibo, sa mga Calibo family, o sa pamilya ni Brother Marlon Calibo, sa pamilya sa mga Licarte, sa pamilya ni Sister Mila Licarte, Sister Bibit Licarte, maayong buntag. O bila sa Kamanggahan, Barangay Manilihon, diya sa Bayawan ni Soon. Sa pamilya ni Brother Nelson Palomar, Brother Moti Kadukoy, pamilya ni Brother Jolito Kadukoy, o ni Brother Pedro Kadukoy, o ni Brother Rene, o ni Brother Pablito Umuyon. Sa tanong ng mga Umuyon family, maayong buntag, wala pinatapit sa Umon, sa Umon mga kaisulan sa mga Palomar family, sa pamilya ni Brother Coco Palomar. Maraming sa Ginoo sa Bukilan sa Bayawan City, sa Gigan sa Bosay, 18-19, bato sa Kayawkaw, kanunay na nasunod nini atong programa kung sa kinatipukan din sa Tanay City o sa kinatipukan sa Kabukilan sa Tanay City, sa kinatipukan sa Pais City, Negros Oriental. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan din sa Lower Palok mga kaigsuonan. Ilabi na sa mga Pistasyon family, sa tanan mga Violeta family, mga Ardenia family, pamilya ni Don Sidro Ardenia, Don Marlon Ardenia, maayong buntag. Sa mga Andawon family, sa pamilya ni Don Pipe Andawon. O sa pamilya ni Don Rico Andawon mga igsoon, pamilya ni Don Tony Andawon mga kaigsuonan. O sa tanan mga Pistasyon family igsoon. Ay bukan sa mga kabanag pamilya nga kayo sa pamilya ni nung dating kabanag, ilapin na sa pamilya ni Brother Rami Talon, nakahapon ang tawa na nagaulik na siya, gikan siya ng pamilya pagpanarbaho gikan sa City Hall. Ay bukan ni Brother Rami Talon, o siya pamilya, o sa pamilya ni Sister Ila sa Amante, o sa pinabuhi o pamilya ni Brother Cristito to Amante o sa pinabuhi ni Dairosa. Salamat sa Ginoo sa mga Silva family, sa pinabuhi ni Brother Junior Silva, Don Randy Silva, sa pamilya ni Piping Silva, sa pamilya ni Don Johnny Silva, sa pamilya ni Paring Renato Silva, ni Maring Raquel Silva, sa ilang mga anak, maibutat, sa pamilya ni Ikso Lima Silva Ikso. O maibutat sa tanan ng mga Borgado family, Dong Irne Borgado, sa mga Santa Ana family, pamilya ni Dong Rocky Santa Ana Iksoan. Maibutan sa tanang na tagatandad sa mga Santiago family, sa pamilya ni Dong Baduring Santiago, Dong Giovanni Santiago, sa mga Maldonado family, sa pamilya ni Dong Herme Maldonado, Dong Roy Maldonado, o mga Pansito family, alias sa natuwag ng Iksoan, sa pamilya ni Dong John Pansito, o ni Dong Body Pansito Iksoan, maayong buntag kanilang atanan. Ako lang klaon yung ato headset mga Iksoan, kaya mura kong mapuno. Dahil doon ay mga panahon mga Iksoan, bigyan ako kayo makapabating na pinag mugawas ko mga Iksoan, kaya naanak na headset din kung ako lang yung bahaon panagsa mga Iksoan. May buntag kanita na diya sa pamilya sa mga Mabilo family, pamilya ni Brother Gomer Mabilo, Sister Alpha, upan sa inyong Dokamanat, Dong Alcin, Dong Alfred, sa mga Bayot family, pamilya ni Dong Roger Bayot Nexoman. May buntag kanita na diya sa tanan ng mga Aguilar family, sa pamilya ni Dong Kanoy Aguilar, o sa inyong mga siningan diya sa David sa Nangkuan. Yan sa Brother Ponglo, Kaigsoon sa Aper Ponglo, sa mga Silva family, sa pamilya ni Dong Elmer, Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, sa pamilya ni Brother Jolie Silva, Sister Percy Silva, sa pinabuhog ni Brother Joffer Silva, Brother Jenner Silva, Sister Riname Silva, Maison. O ganit kanuwa na request ni
Ma'am Norbert kayo Trasitis sige mao ni ikaduha niya nga request o ang ikatulo dahonor. Ako na ni siyang gisit up mga igsoon. Pwede lang mo nga maka-request awit mga langit although hindi mga lawa. Lalo na yung mga schedule sa itong mga estudyante ngayon. Although wala man tayong klase karoon mga simana kay bakasyon man ay wow. Taas ang bakasyon sa mga estudyante. Balik mga mag-exulan sa January 2025. O sa katuloy ang bakasyon, ay bumalik pa eksyon sunod noong 2005. Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga Sabani family, sa pamilya ni Dr. Jojo Sabani, sa tanan ng mga Lasula family, pamilya ni Dong Alex, ng Mami, Lasula, Mahing Bukat, ilapin na sa tanan ng mga Asiro family, Mahing Bukat ng tanan, Dong Arte, o sa tanan ng mga Gratis family, Dong Lisa, Gratis, isa. Ano na yung mensahe si Matorbe kayo Trasi, shout out pastor ni Pastor Gideon and family. Salamat sa Ginoo. Medyo busy rin si Pastor Gideon sa kalapit kagabi. Kung kay ano na sila idagyaw karon alang sa pagtukod o simbahan. Kaya sa sityo Kalugtugan, Barangay Sibinia, Malabuyog, Cebu City. Mao nga kagabi akong i-announce sa atong mga pinalanggang mga follower of listening sa San FM. Kahapong adlaw kagabi may show wala ka-like si Pastor Gideon. Kaya naasay kitako magikan sa Cebu City. Alin mga tao pagsuon, busy sila tungkol sa ilang mga bulator ni mga tao. Manahit ka mga presyon na, tingali ilang i-hook up karon sa Sign FM 101.3 diya sa recording studio diya sa City Kalugtugan, Barangay Sibinia, Malabayo, Cebu City. Baibuntan ka natin ka ng mga eksyonan, ilapin na sa tanan mga Malyosa family, pamilya ni Brother Solio Malyosa ubansi ang pamilya, ay buka kanimo diya Dok Solio Malyosa, o sa tanan ng mga Kasiris family, mga Karabangwil family, maayong punta kanyang tanan, o sa tanan ng mga Amante family, Dunsani, Daisani, Amante, maayong punta kanimo diya Dunsani, pamilya ni Don Alin Abnawon, pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Renren Silva Andaya, uban sa inyong pamilya. Sa mga Santiago family, pamilya ni Parik Buboy Santiago, Master Santiago, o sa tanan ng mga magtutudlo, mga kaisunan niya sa elementary hanggang sa senior high school, balik ko sila mga exon by January 2025. Ayaw po lang sa mga Siray family, sa pamilya ni Dong Johnny Siray, o sa pamilya ni Dong Buboy Lasuna, o sa pamilya ni Dong ni Dong Jimmy Balingit na iso ng Maria Balingit. So, bahay punta pinuntanan sa pamilya sa mga Palomar family, pamilya ni Dong Romy Palomar, Dong Bibi Palomar, o sa pamilya ni Kao Bini Silva Isoon. Sa tanan nga mga evangelist sa family, mga kabanat family, maayong punta kaninyong tanan. Ilabi na sa kinapuli ni Sister Sandra Arias Enovinio. Maibon na kami po diya, ma'am. Asa magkama nag-watch karon sa Saudi Arabia. Maibon na kayo gabi kanyo tanan diya sa Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa tanan ng mga Arias family. Ginoo mga panalangin sa natagosan ninyo pa mga panimanay. Ilabi na mga kaisunan sa mga Pabro family, sa pamilya ni Mang Amy Pabro, ng Olivia, sa mga pamilya, sa mga Palomar family, Dong Nelo Palomar, o sa mga Deacons family, sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, yung Uyakurin family, mga kaisunan, maayong puntag, Sister Miriam Uyakurin, Sister Elna Tano Isoon, Brother Carlito Tano Senior, maayong puntag yung Canada, o sa pamilya ni Sister Maria Tato mga kaisunan na nagwas kanihan dito, ikan kayo sa City Hall. Baibuntan sa mga Eric family, pamilya ni Sister
Elaria Ilhik, maipunta ka ni mo diya Sister Elaria, sa pamilya ni Paring Joel, Mats Kiki Kano, uban sa inyo ha, tulog na mga anak, mga Filomeno family, pamilya ni Dong Bimboy Filomeno. Ang sunod mga kaisunan, dahonog sa sayong pagpuntagon ang atong oras karon hapit na yun alas City. Alas 6:36 na sa atong bigan sa St. Event 95.3 sa kaya sa inyong mga radio. Nagkasukan din sa City Balog para may sa Tuninio Tanay City ang 95.3 hindi ba o magdapit dahonog sa St. Event 95.3 sa kaya sa inyong mga radio. Ari na yung mensahe si Ma'am Sadrak Arias, Inovenio. Good morning, Pastor. Good morning, Kasab, sa tanan ng mga Inovenio family o mga Arias family. Para ito mga kaisunan, ilagay sa pamilya ni Brother John Ricky Badoy. Maibog na kanimo ni Brother John Ricky. O sa pamilya ni Paring Erning Palumang, sa Palumang, ayong buntag. O sa pamilya o sa pamilya ng kaisuon namin Sister Aurora, mga kaisunan, maayong buntag kanintanan sa mga patromabiling, maayong buntag pamilya sa Milong Turyo, Badoy Iksoon. O sa pamilya o sa Dong Joseph Doko, so ang maipot na pintanan. Ilabi na sa pamilya ni Paring Ritsaw Doko, Magsibang, ayong buntag sa mga Eliama family, Ninong Inok, Eliama, ni Nang Eliama uban sa inyo ha, mga kisako. Ayong buntag kanintanan sa mga Lacorte family, sa pamilya ni Don Romilio Lacorte, Dailuti, Lacorte, Magsoon. Sa inyo ang mga anak, Dong Romel, pamilya ni Dong Romel, pamilya ni Ma'am Rowena, pamilya sa ni Dong Rodilio, pamilya po sa ni Dong Rodilio. Sa tanan mga Librando family, sa pamilya ni Pare Arman Librando, Mas Marak Librando, Maisuon, maayubot na pinitanan. Sa pamilya ni Dong Primo, Tano Isuon, maayubot na kanimulya, Dong Prim, punta ka ng tanan, kay atin niya at tingali wala na nasayuan na to ang atong mga kanigalaan diri atong mga follower of listening sa St. Event 95.3 o sa atong mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao ang isang mga panalangin sa mga kasama nato humanini nga maong awit manamilit ng inyong ubos nga lagan alam siya sa mga pag-apo alam sa paglako sa atong bulatong o pang-alawa at law na Domingo sa samang kata sa samang bikayon mag-live gabon ta so about you when it hit me from nowhere out of the gray. Everything's been coming together. Ato ning sirahan sa mga pag-ampo may siya na pasalamatan Ginoo ang sa kabutaton. Labing kamanan ng may gumaang pagkadiya sa mga. Salamat sa Diyos, pinagis mo mga sama, pinagis mo mga labot.
nga dito sa cross sa Kalbaryo, O Dios, nga mo sakripisyo alang sa among kaluwasan dinhi sa kalibutan. Salamat, O Dios, sa kumpletong makayuhan sa mga kaigsunan karon as mga balatian kay anak ni Igso ani Lord, ay ang mga pre-request ako mga pag-ampong anak kanimo, ikaw makahikap sa iyang himutangan karon sa physical nga bahay. Ug akong hingin lang ang tanang batang sa balatian in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, complete healing magabot sa ilang anak gikan sa iyang lapalapa ngadto gayud sa pinakaalim polo. Ako mga pagtuo pagsaling anak kanimo, ug way imposible nga na sa imo mga kamutan. Salamat, O Diyos, sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas ug Mindanao. Ilabi na, O Diyos, sa mga kaigsunan, mga follower ug listeners sa Sign FM 95.3 sa dayang sa ilahang mga radio system. Sa tanan nga nagapaambit ini mao nga programa, I declare blessing sa mata ko sa adian ang kadaugan kasiguruhan imong ihatag sa mata ko sa nilang mga pamilya. Sa tanan nga mga bulhaton, O Diyos, nini ko palabot nga apit sa 25 sa dapit sa kasaganda, Lord, sa mga kaigsunan, sa mga katawhan niya, sa mga Arias family, sa mga Pelicantos family, Lord, sa kinabuhi ni Pastor Nonoy Arias, sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias, Lord, sa paman sa kinabuhi usab ni Brother Arnolfo Pelicanto naman. Sa ilang pangandam, O Diyos, sa naku pagpasalamat nga na kanimo nga ikaw magasangkap o magtatagbo sa ilang mga panginahanglan o sa tanang mga katawhan nga mutampok sa nakong pagpasalamat nga na kanimo. Labaw sa tanan sa imong ubos nga lagan, akong ipangayo nga na kanimo, kaalam kay balong nga langiton, imong ibuko sa kong kinabuhi, tungkol kay wapag arang mahimo ko nula ikaw sa kong kinabuhi ama. Sa paman sa tanan nga mga kaigsunan, dapit diha sa mga turan family usap, O Diyos, kinabuhi ni nung pitoy, Lord, makapamuhat ka kanunay, na diin, ako makatunan, na ikaw maayo kanunay sa akong mga kinabuhi, kami arang mahimo sa mga pagkalingan ko nila ikaw ama. Salamat, O Diyos, pinigtak na dapit sa kabuntagon, labaw sa tanan sa ako kaway, na sa Saudi Arabia, ikaw katibig, mag-amping miling, mga akong kagabiyon sa mga dapit, O Jesus. Labaw sa tanan sa akong tibok panimalay, sa mong bulong mga anak sa dagangan, sa tanan na mong magkaigsunan din sa balog, Lord. Sa tanan magkaigsunan dapit sa Pilipigan, sa ilang pangapagpanganda ko sa kumalako sa Pisa 30, Lord. Ang akong pagpasalamat na kanimo, na ikaw magatagana o sangkap sa maong mga panginahanglan sa maong thanksgiving, Lord God. Sa paman sa overnight fellowship, O Diyos, ni mo dapit sa Pisa 31, amahan, na magkatayo sa katawan, alang sa pag-ibayang pagpasalamat na kanimo sa katapusan ng gabi ni 2024, Lord. Sa tanang ng mga listener o follower na ining Sign FM 95.3 sa adunay mga balatian amahan, kung adunay sila yung mga balatian pinaagis sa mga uposiko na nanak ng kaso dapat sa ulo, arthritis, mayoma, cancer, ulcer, ako kinigingin na sipat yung pinagisamanan ni Kristo na Nazaret noon. By the name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing na kabot sa mga kagusan pa makinabulit mo, Lord. Yatong natuman o kaginabot sa mga mga tulog mga mensahe ay bawa na hindi ikalipay sa mga kagusan ako na makinabulit. Tungkol himaya, mananabot ka nimo ang tanan, pinagisangalan sa mahal, sangal sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan mag-ibon. Amen o Amen. Sa samang tatna, sa samang higayon, mag-ubat-ubat na o mag-alawa, happy Saturday, hindi mag-alawa mga isuon, mag-alawa, happy Sunday. Mag-alawa ng panahon, Ginoo, na mao'y anong pasalamatan sa tibok na itong kinabuhi, sa tibok na itong naman ng Espiritu, ay ang Ginoo maayo. Ano dahil sa naman. Sa ngalan sa labing halagdong na Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan o sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan o sa atong general station manager, Reverend Jenny, ayan makasaon, aming mo sa Panginoon, ubos malaga, Pastor Saboy Candelario, nanapilit sa pag-ibot ang grasa sa Diyos o ang pag-ikapin sa palat Espiritu Santo, mga ubang higan na irasahan ang atong oras, alas 6, 45 na sa kabot ato. Mayong pagpamahal, may magsigay-sigay. Iniadlaw nga sa Badong, pinsa 21 sa Desembre. Ulo na lamang kaangkaw at ang ipaabot kulang sa January 2025. Saligtan na ito tanang problema, saligtan na ito tanang kabalakan, pag kinabuhita, sumala sa Biblia. Salamat sa Ginoo sa inyong
kauban sa inyong pagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa inyong pagpaambit sa inyong pag-share ng inyong maong na programa at Ginoo magapanalangin sa matalo sa I declare blessing sa matalo sa mga pamilya. At ubang-ubang ba upang andawa sa samang tagna, sa samang higayon alang sa pagpaabot sa Texas Ginoo ining paong estasyon din sa Sun FM 95.3 sa dayaw sa inyong mga radio. Good morning everyone. God bless.